sa buhay mapakailanman. Kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag napiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad mo, oh Jesus. Sa buhay ko ito, walang pangangamba. Ikaw ang pag-asa, sa'yo tunay na kagalakan. Hindi mababayaran ng kahit ano pa man. Kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag napiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad mo. Kay saya-saya, kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag napiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad mo, oh Jesus. Kay saya-saya, kay ganda-ganda, kay saya-saya, kay ganda-ganda, kay saya-saya, kay ganda-ganda, kay saya-saya, kay ganda-ganda. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang buktong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukanon. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nag-ingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayong gabi, mayong pagpaminaw, welcome na usab sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Pasalamat sa atong buhing adios sa kadaugan o kalampusan. Ngayang gipasinati sa matagusa di nagmalampuson kita sa paggamit sa tanan nga niya kanato sa pag-alagad kaniya. Sa atong pagsugod ato ning sugdan sa mga pagdaig pagpasalamat sa pagkamaayo sa Dios sa atong kinabuhi. Ipadayon siyang nag-atiman kanatong tanan. Magampo kita. Amahan namong adios sa mga kagagahom. Niya kami o Dios aron sa pagpasalamat kanimo. Niya kami o Dios aron sa pagpasidungog kanimo, sa pagdaig, sa paghalad sa among kinabuhi diha sa pagpaminaw kanimo. Salamat o Dios sa walay hunong nimong pag-amuma kanamong tanan, sa imong pagpanalipod, sa imong pagbantay, sa imong pag-atiman kanamo ngaming salig kanimo. Salamat o Dios sa walay hunong nimong pagtagbo sa tanan nga among gikinahanglan. Imo kaming giatiman sa tanang bahin sa among kinabuhi, sa espirituhanong bahin, material, pisikal,
Sa tanang bahin sa among kinabuhi, wala ka nagkulang kanamo. Busa amahan niya kami o Dios aron sa pagpasalamat kanimo. Niya kami o Dios aron na usab sa pagdawat sa imong mga mensahe, pagkat-on sa imong mga pulong. Amahan, pakigsulti kami. Tagaan mo kami o Dios o kasing-kasing nga madinawaton sa imong mga pamaagi. Malipayon nga magkinabuhi sa imong mga pagtulunan nga mo karong masabdan sa among panaguban. Padayon na mong gideklarar o Dios ang imong pagkamaayo, ang imong pagkamatinud-anon, ang imong pagkamaluluyon, pagkamahinatagon sa matag usa. Malaumon kami nga amo gayud kaniyang masinatian karon og saunahan sa among kinabuhi, tungod kay imo kami gitudloan nga mahimong takos ug angayan nga makasinati sa imong mga saan. Samtang kami magapadayon amahan, padayon ka o Dios, magpanalangin ka namong tanan sa imong mga pulong. Mulampos na usab kami sa pagkat-on sa imong pagtulunan. Tagaan mo kami kusog kadasig sa pagpadayon sa pagkat-on o pagkinabuhi ni ining tanan. I declare blessing amahan sa matag usa nga nagsunod ug namati karon sa imong mga pulong ug nakig-uban ni nimong programa. Ang pulong mo kinabuhi ko nga walay laing gihisgutan kundi ang imong mga pagtulunan, walay lain nga gitun-an kundi ang imong mga saad, ang imong mga pamaagi. And thank you so much Lord nga imo kaming gitagaan og kalipay sa pagkat-on ug pagdawat sa tanan nga among madunggan ug masabtan kanimo. Salamat amahan sa imong pagpanalangin karon kanamo sa ngalan ni Jesus. Amen og amen. Maayong gabi, maayong pagpaminaw. Maayong gabi, maayong pagpaminaw sa tanan nga nagsunod sa atong programa pinaagi sa atong FM station 101.3 nga nanukadiri sa sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, sakop sa Malabuyok, Cebu. Dalaygon ang Dios magpanalangin sa tanan nga mga FM station nga nag-hook up niining atong programang pulong mo kinabuhi ko. Maingon man sa tanan natong mga kaigsuonan nga nagsunod sa atong programa pinaagi sa 101.3 nga nanukadiri sa sitio Kalugtugan, atong mga kaigsuonan nga mga listeners diha sa sitio Tubod, Brother Moses Cardente, Brother Pedro Arsola uban sa iyang asawa ug sa ilang mga anak. Og sa tanato mga kaila diha sa sitio Tubod, maayong gabi, may pagpaminaw ang Dios magpanalangin kanatong tanan. Maayong gabi, may pakiguban sa mga Iran family og sa tanato mga kaigsuonan diha sa sitio Ampak, sitio Linao ug sa sitio Kalatagan. Maayong nga pakiguban sa ato mga kaigsuonan diha sa Barangay Tolosa nga nagsunod usab sa atong programa og ilabi na diri sa sitio Pantag ug sitio Kalugtugan. Ayong gabi sa mga Dinoyo family, mga De Villeres family, mga Tamayo Candelario family, ang Diyos magpanalangin. Maayong pagpaminaw, maayong pakiguban usab ni Norim Ilaw Ganyolon. Maayong gabi, maayong pagpaminaw si Marilo Ungi. Maayong gabi, Pastor, and to all brothers and sisters in Christ. God bless us all. Si Sian Munoz, maayong gabi. Serindo Niner, Pastor Gideon, maayong gabi, maayong gabi. Maayong gabi, may pakiguban ni Brother Rinel Dolingoy og ni Gregorio Kiring. Maali payong gabi, Pastor Gideon, og sa tanang na minaw karong gabi. Si Emeline Bakote, maayong gabi, Pastor, watching from Davao City. Ang Ginoo sa kanunay magahatag kanimo og usog sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Dagong panalangin jud nga moabot sa tibuok mong pamilya. God bless, more power. Request kanta, Pastor Igabalos. Dalaygon ang Dios. I receive sa imuha nga declaration sa ngalan ni Jesus, ako nang masinatian og ako nang mapatunan tungod kay saad sa Dios iya gitang panalanginan. Okay, awit makalangit mga kaigsuonan, Igabalos ato ang tagaan og pagtaga diri sa ato ang programa ang pulong mo kinabuhi ko. Awit makalangit, Igabalos. Mo na pinaka-importante mga kaigsuonan nga nakakat-on ta og nakasabot ta unsay dapat tubuhaton sa gihimo sa Ginoo sa iyang pagluwas kanato. Mayong pagiguban o good evening
ni Pastor Sapri Candelario. Maayong gabi, Pastor Gideon Candelario, on air naka sa Shiny FM 95.3, Balok, Barangay Santo Niño, Tanhay City. God bless everyone ug sa tibok nimo nga pamilya. Maayong gabi. Maayong gabi sa tanang mga listeners sa 95.3. Dalay ko ng Dios magpanalangin. Maayong pagpaminaw ni GL Lanyuhan Garces. Maayong gabi, Pastor Gideon, watching from Lapu-Lapu, kauban sa akong husband padayon bisan unsay sitwasyon. Okay. Salamat kaayo, no? Salamat kaayo ninyong duha. Ang Dios magauban, magpanalangin ka ninyo. Si Evangeline Buko Galay, maayong gabi, Pastor Gideon, ug sa tanan maayong gabi isab ninyo. Ug maayong pakiguban ni Evangeline ni Wilda Prospero, maayong gabi. Ug matud pa, good evening, Pastor, and to all our listener. Merry Christmas everyone. Si Maiti Managat, matud pa, padalaygon ang gamahan ng Ginoo. Salamat kanunay sa pagkamaayo sa Ginoo. Maayong gabi, Pastor. Mangutana unta ko pananglitan, Pastor, ako pa lang ang born again sa pamilya. Unya kalibutanon pagyod kaayo ang akong mga kauban na pamilya. Unsa may akong buhaton, Pastor, na makadungog man gyud ko sa ilang kanta-kanta sa videoke. Mag-inom sila, asa ko mulugar, ug unsay angay nako nga buhaton. Dili man pod siguro maayo na sa laing balay pod ko magpasko, Pastor. Daghang salamat sa Ginoo. Daghang salamat, Pastor. Merry Christmas. Okay, nindot kaayo ang pangutana ni Maiti, no? Praktikal nga kanabitang maoy kasagaran natong makitaan sa sitwasyon sa matag Disembre. Labi na gyud mga kaigsuonan, usa ni ka challenge, usa gyud ni ka kanabitang dili pod malikayan nga sitwasyon. Kumbaga sa mga dili Kristohanon diha sa pagkatao o paghimugso di sa kalibutan, makasinati gyud ana kay do na may mga panahon nga ang mga anak mo'y nahiuna sa pagpangalagad, ang mga ginikanan mo'y naulahi. Doon na po'y mga igsoon nga una, o doon na po'y mga igsoon nga naulahi. Pero kanang tanan mga kaigsuonan, dili na makaingon ta nga bag-ulang na nga sitwasyon, kundi kasagaran na siya. So nindot kayo ang imong pangutana, Sister Maiti Managat, no? Madagat. Madagat. Kung ikaw ang Kristohanon lang sa imuhang pamilya, unya ang imuhang pamilya, imo maigsoon, imo maginikanan, nagbidyoke, ayaw og paglain, ayaw paglahi nila kay imo man na silang pamilya. Pero ang imuhang likayan ang pagsunod sa ilang gihimo. Nanglitan nagkuan sila kanang nag-inom sila, nagbisyo sila, kumbaga kasagaran gyud sa mga tao nga nagtuo Ginoo pero wala magbasag Biblia. Doon nagyun ay bisyo, doon nag-inom na sila, nagnegirelyo o nagbidsuki. Mao magyud nay kinabuhi gyud sa mga taong nagtuo Ginoo pero wala magsunod sa pulong sa Ginoo, kanang wala bitaw magkinabuhi sa Biblia. Kay kana sila sama po na nato nga nagtuo Ginoo, lamang kulang pa ang ilahang kanang tinud-anay nga kahibalo sa tinuod nga pamaagi o kabubuton sa atong buhi nga Dios. Kay kulang man sila panahon sa Biblia. So ikaw ug ako nga naanas Ginoo, dili ta ana bag-o. Kumbaga dili ta makalitan ana. Kay kumbaga gikan man ta kasagaran diha. Labi na gyud sa mga nataho na himugso nga dili Kristohanon nga nahimo nang magtutuo kanang dagko na bitaw, kanang nasangyawan sila, dunay nagsangyaw nila. Unya ang ihang pamilya, iyang mga igsoon mo'y wala pa makadawat sa Ginoo. Kumbaga wa pa gyud mo tuo tungod kay doon na pud sila mga prinsipyo. So isip imong pamilya sila, imong ihatag pod ang imong presensya. Ingon nga mga igsoon nimo sila, ang imong paghigugma nila. Dili ka ipakita lang dito sa dili lang kay imo lang ihatod pinaagi sa mga pulong. Unya ang tinud nga sitwasyon tuwa ka nakig sa ulog,
sa laing Pinoyanan, dili na siya mao. Ang tinuod nga sitwasyon kana bitang ang ako rang ika-advise ana kanang giingon sa Biblia. Kanang giingon sa Biblia ako sang pangitaon. Ako sang nga pangitaon to nga bersikulo nga gikinahanglan gyud nimo. Iatubang ang mga kalisod, isagubang mga unos ug balot, apan ang lingaso wa mahupituso. Tunog og bagyo sa kinabuhi ko, di ko mahadlok kay naa ka Ginoo ang igabalos ko. Naa sa unang Pedro or ikaduhang Pedro ba to? Ako sang tan-awon ha. Unang Pedro, Sister Maite, ablihi inyong Biblia, ilabi nasad sa ato mga kaigsuonan. Unang Pedro kapitulo 2 o niya sugod og 11. Naay mga advice din si Pedro. Og ikaw ug ako nasayod yun nga kining maong advice gikan ni Ginoo. Ang advice mga kaigsuonan, ang gi-advisean ini mga taong mga ulipon sa Dios. Ikaw ug ako mga magtotoo ang gitambagan ani. So alang nato ni ina imong tapad alang nimo ni. Mga ulipon sa Dios. Bersikulo 11, mga igsuon naghangyo ako kaninyo ingon nga mga dumuduong ug mga langyaw ni ining kalibutana. Ayaw kamo padaog sa lawas nung kailibgon nga kanunay nakig-away sa inyong kalag. Bersikulo 12, pagbinuotan kamo sa inyong pagkinabuhi tipon sa mga dili magtotoo. Aron kon kamo dauto nila, makita nila ang inyong mga maayong buhat ug magdaig sila sa Dios sa adlaw sa iyang pagbalik. Now, ang giingon din pagkinabuhi tipon sa mga dili magtotoo. Moingon ganing pagkinabuhi, may posibilidad mga kaigsuonan ang atong pamilya dili pa na sila magtotoo, imong mga igsoon dili pa magtotoo. Ang imog yung ipakita ang imong pagkabuutan. Wala magpasabot ka ng pulong buutan kung unsa na lang po ilahang ihangyo, imo na lang pong buhaton. Kung kanang giingon pagkabuutan mga kaigsuonan, pagkabuutan nga ingon nga ulipon sa Dios. Ang tao nga naulipon sa Dios mga kaigsuonan, kanunay nag-agad sa Dios, kanunay nagpakita sa kinatibuk ang kinaiya sa atong Dios mga kaigsuonan. Na atong hinumduman kitang mga matarong alang sa mga dili matarong. Si Jesus mga kaigsuonan, doon na say mga example, kumbaga doon na say mga example nga wala siya moanhi alang sa mga taong matarong kundi sa mga makasala. Kabantay mo mga kaigsuonan, ang iyahang gipangita katong mga tao nga naas kalibutan aron dadon niya diha sa pagpangalagad sa amahan. Usa sa mga gitudlo sa ato ang Ginoo diha sa Biblia nga dili ta pwedeng makig-uban katong mga Kristohanon nga mga Kristohanon o mga kaigsuonan nato nga wala mo magkinabuhi sa mga pagtulunan sa Ginoo. Maunay gi-advise sa Biblia nga dili ta pwedeng makiguhughugoy sa mga Kristohanon o sumuangkong Kristohanon unya mga bisyoso. Kung doon na kay mga kailang Kristohanon unya labi na sa mga nagsangyaw na sa pulong sa Ginoo, mushare na sa pulong sa Dios, unya magpatuo nga Kristohanon sila apan imo silang makit-an nga nagbisyo, ayaw pakigugoy-hugoy nila. Maunay gitambag sa Biblia sa unang Korinto kapitulo 5 bersikulo 11. Ibin si Apostol Pablo miingon nga palayo kamo sa mga kaigsuonan nga wala magsunod sa mga pagtulunan nga atong gitudlo kanila. Kung ang imuhang mga igsuon o ang imong pamilya mga kaigsuonan no sa kinabuhi ni Sister Maite madagat no sa panahon sa Kapaskuhan dili magyod magtotoo imong mga igsuon imong pamilya, nagkinahanglan sila sa imong presensya. Ingon nga
igsuon kanila, ingon nga pamilya nimo sila. Lamang dunay advice, dapat magpabilin kang magbinuotan sa pagkaulipon sa Dios. Buti pasabot mga kaigsuonan nga dili ka dapat pod kanang musunod sa dili maayo nilang gihimo. Kay sila sama kanimo, makasabot usab sila sa sitwasyon. Ikaw nakasabot kanila, at the same time sila pod nakasabot nimo. Unya naa magyunay mga kumbaga buli-buli sumala sa giingon sa atong Ginoong Hesus, naa magyun ang pagbugal-bugal, naa nang pagbutang-butang, kumbaga even sa giingon ni Ginoong Hesus mga kaigsunan tanang matang nga mga pagsulay. Also si Apostol Santiago nagpahinumdom usab nga kitang mga Kristohanon makasinati sa tanang matang nga mga pagsulay. Dili aron kita magantos, dili aron kita maalaot kun dili mahimo tang bulahan. Maunay gipakita sa Biblia o sa Dios mga kaigsunan nganong kinahanglan makasinati tag mga pagsulay. Sa panahon nga kauban nimo sila sa kapaskuhan or bisan sa unsang mga selebrasyon, ampingi kanunay ang imong pagkaulipon sa Dios. Maunay usa siguro mga advice dinhi. Kinahanglan magpabilin kang matinud-anon sa Dios sa unsang pamaagi. Ayaw gayud sunda ug ayaw gayud buhata ang ilang gihimo nga dili gitudlos Biblia. For example, nag-inom sila, nagbisyo sila. Naay panahon nga muagni sila nimo. Ayaw gyud og dawata. Ayaw, pero lamang ipaabot kanunay ang kanabitang pagtagad. Ayaw gyud og kanabitang muingon ta nga magpataas sa atong pagkakristohanon. Dili ta dapat mga kaigsuonan mohimo og mga lakang nga makahimo nila og kanabitang pagkadismaya, kanang muingon silang pagkaluya. Hinuon ipadayon ang imuhang paghatag og kanang maayo nga pagtagad, maayo nga kinaiya. Kay maunay gitambag sa Biblia, pagbinuotan kamo. Kini makita gyud na sa dapat sa imong hitsura, dili ka imo silang yamiran, ayaw gyud na buhata. Sa atong pagkakristohanon, kung doon na tay mga igsoon nga wala pas Ginoo, o niya kumbaga makadungog kag buli, makadungog ka og unsa may mga klase nga mga pagsulay, pagbugal-bugal, ayaw sila balose, ayaw sila, dili nato sila mugut-mugutan, dili nato kumbaga unsay ilang gihimo mga kaigsuonan, kumbaga nalain sila, ayaw pagpakita nga nalain ka. Kay sila ang tuyo nganong nahimo kang Kristohanon. Sila ang tuyo nganong gihimo tang Kristohanon, nganong gihimo tang matarong. Hinumduman nato kitang mga matarong para sa dili mga matarong. Aron ang mga tao nga naa sa kalibutan ato silang madala sa Ginoo. So unsaon nato sila pagdala mga kaigsuonan kun buhaton nato ang ilang gihimo. Mauna nga dili maayo nga kana bitang tungod kay Kristohanon ka, dili na lang nila mabati ang imong presensya. Mas maayo gani nga naa ka samtang naapod sila, kay matagad nimo sila. Daghang mga bahin sa kinabuhi nga matagad nimo sila, bahin sa pagkaon, imo silang matagaan og pagtagad. Bahin sa pagserbisyo diha sa pagpangaon, imo silang tagaan og pagtagad, o kaha pakita nga doon na kay gugma nila sa paghatag og panahon, paghatag og unsa may ilang gikinanglan, gawas lamang sa bisyo, gawas lamang sa makadaot gyud sa ilahang pagpuyos kalibutan like bisyo.
Dili maayo mga kaigsuonan kung kitang mga Kristohanon pangayoan tag ilimnon, pangayoan tag sigarilyo, pangayoan tag ikabisyo nila, dili na to pwede na ihatag nila. Mahadlok Kay ang bisyo, ang giingon sa Biblia daw sama gyud ni silo, makadaot ug makapukan, makaguba, makalaglag sa kinabuhi sa tao. ang pagsayaw. Kung pananglitan do na may mangayo nimo, kay ikaw ug ako nga mga Kristohanon giblas man gyud ta. So sila mismo makakita gyud na, Ikabalos, makakita gyud na nga gibless ta. Kay mao man gyud nay ikabalos, gisaad sa Dios. Pauswagon ta sa espirituhanong bahin, unya package na yan mga material nga bahin. balos ko ni Dili gyud na pwede nga espirituhanon lamang, kundi tanang bahin sa ato ang mga gikinahanglan, ato man narong gihisgutan. So sila nga nakakita nga gipauswag ka, gipanalanginan ka, bisan kung nakaila sila nga Kristohanon og magtotoo na ka, doon na gyud mga panahon nga sulayon ka. Pangayoan kag ilimnon, pangayoan ka o kanang ilahang kana usay tawag ana kanang pares sa ilimnon, sa kinabuhi usay tawag gani ana kanang pulutan or kaha at ikabalos ko kwarta nga ipalit nilag ilimnon. ang pagkain. Unsa may angay natong buhaton, Ang pagsayaw, unsa may angay natong itubag o unsa may angay natong i-response ikabalos, sa paagi nga pasalamat wala ta makasala sa atubangan sa Dios. ko ni So ang atong buhaton ug atong itubag sa atong mga kaigsuonan nga mangayo or kana bitang simpre kapaskuhan mangayo og regalo. padayin. Ang imong ikahatag gyud nila, ang atong ikahatag nila pagkaon ra gyud. Pagkaon. Ina nga ang bahin sa bisyo, bahin sa ilimnon, dili ko makahatag, pero makahatag kong pagkaon. Pagkaon ra gyud kay nakakat-on man ko sa unsay angay na kong ihatag, ilabi na gyud sa akong mga ilabi na gyud ninyo nga akong mga igsoon. So kinahanglan gyud mga igsoonan kana bitang kaantigo kang motumbaya. Kumbaga kaantigo kang muhimo og mga pamaagi nga dili sila maluya, dili sila masilo, kumbaga dili sila malain. Kanang imo silang dadon kanunay diha sa gugma. Doon na pa'y bersikulo nga gipakita ni Jesus diha sa Mateo kapitulo 5 man siguro na ako sa ani nga basahon ha. Mateo kapitulo 5 pwede ra gyud na inyuhang basahon. Nindot ka ining imuhang pangutana kay kasagaran ni siya nga nahitabo. Ingon diha sa Mateo 5:14, kamo ang kahayag sa kalibutan. Ang siyudad nga nahimutang sa buntod dili gayud matago. ang pagkain mo. Walay magdagkot og suga aron lamang isulod sa gantangan, kundi ibutang gayud kini sa tungtunganan aron maghatag kahayag sa tanang nga anaa sa balay. So kanang anaa sa balay, dunay mga dapit sa kinabuhi sa inyong panimalay nga ngit-ngit pa, walay paglaom, wala pa'y pulong sa Dios. So ikaw nga naay pulong sa Dios, imong ipakita sa buhat, dili lang kutob lang sa sulti, kundi ipakita gyud sa buhat. Mas maayo gani ang buhat mo'y muwali kaysa imong pulong nga kaysa baba ang muwali pero wala sa buhat. Diha sa bersikulo 16 ingon dinhi, busa sa samang paagi ipadanag ang inyong kahayag atubangan sa mga tao aron makita nila ang inyong mga maayong buhat ug daygo nila ang inyong amahan nga tuwa sa langit. So alang sa atong mga kaigsuonan o mga Kristohanon nga ang ilang mga pamilya dili pa magtotoo, ayaw og ilayo ang imong kaugalingon, ayaw ihikaw ang imong presensya nga naa sila. Wala magpasabot nga dili ka mo makighalubilo nila, kundili imo silang tagdon, dili kay yamiran, mugutan, nahimo na noon tang Kristohan, muro na noon tang garboso, dili na siya mao. Atong hinumduman, wala sila ilaing gikinahanglan kundili ikaw. Kay ikaw
nga nahimong Kristohanon sa ilang pamilya, ikaw ang makahatag nila og kanang giya. Kumbaga, ikaw ang muhatod sa kahayag, giya gikan sa Dios. Ikaw mo'y mahimong, kumbaga, taytayan sa mga mensahe sa Dios nga angay nilang makit-an sa imong mga buhat. Maubito ng daghan kay mga bersikulo nga imong mabasa sa Biblia kung unsaon nato pagdumala ang mga dili magtotoo. Ang mga dili magtotoo, siyempre mo pasakit na nimo, mo insulto na nimo, mo yaga-yaga na nimo, kanang kumbaga panghimaraw. Unsa pay tawag ana, kanang insultuhon ka, bugal-bugalan ka. Pero unsa may gitudlo sa Biblia aron makatugkat sila nga dunay gyud di ay kay Dios. Unsa may imong buhaton mga kaigsuon? Ang imong buhaton mga kaigsuonan, sumala sa giingon sa Biblia, ang imong mga kaaway higugmaa. Panalangini ang mga taong nagpasipala kanimo. Unya ingon pagyod ang Biblia, pakan ang imong mga kaaway. Lamang likay ang pagbuhat og dili maayo, labi na sa pagsunod ug pagdawat sa bisyo nga ilang itanyag nimo. Kay dili man na sila mabugatan og dili po na sila malain, kay anang dapita makasabot man na sila. Ayaw gyud pakiguhugoy nila, ayaw pagbuhat sa ilang gihimo. Mao nang giingon sa Biblia pagbinuotan. So nindot kaayo ning imong mga pangutana or pangutana Sister Mahiti tungod kay maunay kasagaran nga kahimtang gyud sa mga Kristohanon nga ang ilang pamilya dili pat Kristohanon. Ihatag ang smile, ihatag ang pahiyom, ihatag ang paayong pagtagad, ang pagbinuotan. Dili maayo nga kitang nahimong Kristohanon sa atong Pinoy-anan, mura na noon tag sikinsa. Magbugot-mugot, magyamid-yamid, nahimo na noong Kristohano, nabugiron noon. Dili na siya mao. Ang giingon sa Biblia, pagbinuotan. Pagbinuotan. Nya ipakita ang tinuod nga gugma. Kay padayon ko sa pagbasa mga kaigsuonan. Maayong gabi gikan ni Iler Pantalita, si Nelrim Dosel Yagni. Maayong gabi Pastor sa mga viewers, first timer, followers sa tanang pulong sa Ginoo atong kinabuhi sa quality time. Salamat sa Ginoo. Wow, no, welcome Sister Nelrim Dosel Yagni. Welcome sa atong programang pulong mo kinabuhi ko. Si Gigi Mays, maayong gabi Pastor ug sa tanang viewers. Maayong gabi si Hosea Noel Tudlas. Good evening Pastor, on air ka karon sa 11.3 Shine FM Alcantara. Mayong gabi, mayong pakiguban ni Pastor Junrel K. Tudlas. Doon na to'y usa sa atong followers diri sa atong programa nangitag simbahan. Unya gi-advisean siya nga anha sa inyo magtiguman. Ato aparon sila dito sa Cebu City pero mobalik sila siguro sa Moalboal. Murag na aray message siguro diha Pastor Junrel Tudlas nga anha sila mo fellowship diha sa simbahan. Kay usas ako ang gitinguha og ang gipangayo sa Ginoo nga madasig usab nato atong mga kaigsuonan nga mosimba sa Ginoo sa duol nga simbahan. Nya wala may lain pod nga simbahan diha nga ako ang na ila-ila og kana bitawng nahimong kauban diha sa trabaho sa Ginoo. Manang salamat kaay sa Ginoo sa inyong kinabuhi Pastor Junrel K. Tudlas. Si Merlin Garganera, maayong gabi Pastor og sa tanang naminaw ning programa. Dalaygon ang Dios request song Pastor gipangga mo ako. Okay, ato ni nga tagaan og pagtagad ang awit makalangit nga gi-request diri sa ato ang programa. Awit makalangit nga gipangga mo ako. Atong tagahan og pagtaga diri lang sa atong programang pulong mo kinabuhi ko. Si Rosmelit Yagma Victorilio, maayong gabi Pastor, listening from Villanueva, Misamis Oriental.
Mayong gabi ninyo diha. Si Gigi Miss, matud pa, God bless us all, dalaygon ng Dios. Sherwin Dayani Gading, maayong gabi Pastor, kumusta? Okay ra gyud kaayo, salamat sa inyong pagpangumusta. Lister Kadji, matud pa, maayong gabi diha Pastor, watching from Jinsan, request kog song Tumawag Ka. God bless po. Ako aning andamon inyohang mga awit nga gi-request diri sa tong panag-uban. Bisan sa kabakyasan, di pa saylo mo ako, O Diyos, daigod ko ikaw. Maayong gabi ni Nars Boyan, og maayong gabi ni Philly Impes, og maayong gabi ni Romeo Wogi, og ni Evangeline Buko Galay, si Sister Mary Ann Oyang Gorin, maayong gabi. Good evening Pastor, og sa tanan nga naminaw dalaygon ang Dios, watching in Ponglo. Maayong gabi ninyo day, og maayong gabi ni Dong Johnny, kumusta mo diha? Ang Dios magpanalangin. Si Girly Salvia Pigalan, good evening Pastor, og sa tanan nagsunod sa imong programa, dalaygon ang Dios sa kanunay, watching from Saudi Arabia. Pwede request og kanta makalangit gugmang maunongon og lahotay lahang. Salamat and God bless. Si Sir Vilinario Florentino, dalaygon ang Ginoo. Maayong gabi Pastor, ang Dios magpanalangin sa imuha Pastor, sa imong pamilya og sa kinatibuk-an na minaw sa Facebook og sa radio. Si Evelyn Sirapin, maayong gabi og maayong pakiguban ni Norberta Yotratsi. Good evening Pastor Gideon, ingon man sa tanang nagsunod ning maong programa. Ang pulong mo kinabuhi. Salamat sa Dios sa lain na usab nga higayon nga makapaminaw na usab kami sa mensahe ni Lord. Request kog song imong gunit. Salamat Pastor and God bless. Mayong gabi ni Benz GL Ilaga Kalibay. Good evening Pastor Gideon. Salamat sa Ginoo nga nakapaminaw na sad ming tanan. I-greet nako si Sister Rebecca Kalibay ug uban sa ihang pamilya. Akong mama Feliza Kalibay na minaw ming tanan. Gabi kaninyong tanan. Si Bernie Pagit na maayong gabi Pastor, minaw na sad midiri sa Gingoog City. Paki-shout out lang ko ni Pastor, sa ni Patok Pastor. Patok Pastor. Sige. Salamat kayo sa inyong pakiguban. Si Carmen Mahilom Bantigi, maayong gabi ninyo Pastor. Kumusta mo diha sa Sudlon 2? Maayong gabi Pastor Gideon. Suwaya nako og tan-aw imo live karon, magwala-wala man ang signal, medyo hinay no. Sister Evelyn Arantarukan, maayong gabi Pastor. Kumusta? Salamat sa Ginoo. Malipayon og nagmadaog o nagmalampos. Si Pasito Hinila, good evening Pastor, sa live tan-aw sa from Usami City. Kusog ka dire sa bukid sa 101 Alcantara, Cebu Pastor, gikan ni Ray. Dalaygon ang Dios, kumusta mo diha Ray? Si MF Sunshine Somerville, God bless us all, amen. Si Konsyahal Ariel Visario, maayong gabi Pastor. Kumusta naman ka Pastor? Watching here in Lanasan, Gihob, La Libertad. Mura ba og kanang dugay na gyud nga wa magita. Insakto gyud. Moingon nga kumusta naman ka? Salamat sa Ginoo. Okay ra gyud mi diri Konsyahal. Si Rachel, happy evening Pastor Gideon, og sa tanang nagsunod sa programa dalaygon ang buhing Dios nga magpadayon pakiguban kanatong tanan. Request song Pastor Lahutay og daghang salamat Pastor Gideon. Awit makalangit atong tagaan og pagtagad, tumawag ka diri lamang sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Tumawag ka. Si Jan Galas, maayong gabi. Si Bing Dandan, maayong gabi og si Genesis Sayon, good evening Pastor. Dalaygon ang buhing Dios nga kanunay nga nagatiman og nagpanalangin kanatong tanan. Request awit makalangit Pastor, Dios ka sa amin. Salamat Pastor and God bless, watching from Consolacion. Ka sa Panginoon, nag-iisip ka kung ano ang iyong gawin, ngunit nanatili pa rin
Mayong gabi ni Joy De La Rosa Kiring. Mayong gabi Pastor Watching from Mantalban, Rizal. Ng pag-asa, kaibigan, ang mga pagsubok sa'yo'y dumaraan. Ora og daghan ang nag-message mga kaigsuonan kay dili na nako makuan kanang May handa dili na nako tulong sa'yo. kuan kanang maapas og basa. Sagdi lang paningkamutan lang nako mabasa gyud ang tanan ha. Pero di gyud ko kabasa gyud ani tanan kay daghan man. Sige, kutob lang sa mabasa nako dire. Si Giselle Gordon, maayong gabi Pastor og dalaygon ang Dios niining kagabhion Pastor, mangutana lang ko nimo unsa ba jud tinuod kay ang uban mo gamit man og mga ngalan sa Amahan og Anak og Espiritu Santo, tama ba na siya Pastor? Usa ko ka wanis. Salamat Pastor, taga Tikawayan, North Cotabato ko. Nindot kaya imuha nga pangutana Giselle Gordon. Usa ka wanis, no? Ang wanis nagtuo pod og Amahan, nagtuo pod og Espiritu, nagtuo pod Anak, wanis. Lamang ang panabot sa wanis nga si Jesus ra pod ang Amahan, si Jesus ra pod ang Espiritu. Kumbaga usara gyud ka persona ang Dios. Maunay usas mga kalahian sa kanabitang kanang nasabdan pod sa Trinity. Kay ang Trinity ug ang wanis pareho silang nagtuog Amahan, pareho silang nagtuog Anak, pareho pod silang nagtuog Espiritu. Pero ang kahimtang lamang maoy ang pagpanabot mahitungod sa kahimtang maoray nagkalahi. Kon ang Biblia mga kaigsuonan nagpasabot nga kinsa ang nakakita ni Jesus, nakakita na sa Amahan, kung ato na siyang sabton, sa dili nato tukion ang tinuod nga kahimtang or dili nato tukion sa lain pang mga bersikulo, diha lang ta nakapokus sa maong bersikulo kanang miingon si Jesus nga ang nakakita kanako nakakita na sa Amahan. Muingon gyud ta nga si Jesus ra gyud ang Amahan, siya pod ang Espiritu, wala nay laing persona, siya ra gyud. Posible sa Panginoon. Pero kung atong tan-awon ang kinatibuk-an nga gipadayag sa Biblia mahitungod sa kahimtang sa Amahan ug mahitungod sa kahimtang sa Anak, mahitungod sa kahimtang sa Espiritu, kumbaga lahi gyud silang persona. Maoro magunay maoro gyunay lahi or maora nay naghatag og kalahi sa wanis og Trinity. Nga kumbaga ang Dios murag sama sa kumbaga sa wanis mura na siya og itlog. Ang itlog ako ra ning example ha. Kumbaga ang pagsabot sa uban sama sa kahimtang sa itlog, nga ang itlog dunay tipaka, doon na po'y langit-langit, doon na po'y pughak, usara gyud sila. Pero sa lain nga gipakita gyud sa Biblia, lahi gyud silang persona. Ang Holy Spirit pwede siyang makasod bisag asa, pero dili tanan. Lamang pwede siya makasod, makasod siya sa kanabitang persona sa kahimtang sa salampate, or ang Holy Spirit magdala siya sa kahimtang sa kayo or kahimtang sa hangin. Maunay atong makitaan sa Biblia. Ang balaang ang Amahan pwede siyang mupakita pero dili siya kanabitang magdala siya sa presensya sa kayo. Mauni ang nakitaan dito sa Mount Sinai sa panahon nga nagkigsulti ang Amahan kang Moses. Ang Anak nagpakatao siya, kay sa wala pa siya magpakatao di man nato siya makitaan kay pulong man siya.
usa sa mga bersikulo nga nagpakita nga duna gyoy kalahian sa persona sa amahan o persona sa Dios o persona sa amahan o persona sa anak o persona sa espiritu kadtong pabautismo ni Hesus o paglangsang ni Hesus dito sa cross. Katong gibautismohan si Hesus, klaro gyud kaayo nga lahi gyud sila og persona. Wala lang ipakita didto ang persona sa amahan. Lamang dunay tingog gikan sa langit. But ipasabot ang amahan nga nakigsulti sa mga tao sa dihang gibautismohan si Jesus, wala sa lawas ni Hesus. Now, dili gyud nato pwede nga gamiton ang atong panabot nga ang amahan naa ni Hesus. Anang panahon na, anang time but ipasabot ang amahan tuag gyud sa langit. Nakadungog sila nga ang tingog tuas sa langit wala magagikan sa baba or sa lawas ni Jesus. Maingon ang amahan, kini ang akong pinanggang anak, nakalipay pag-ayo. Nanugilon ang amahan sa mga tao, kini ang akong pinalanggang anak. Kay dili man pud maayo nga inanaon niya pagsulti nga ang iyang gikasulti ang anak. Kung imong tan-aw nakigsulti ang Dios sa mga tao, kay nadunggan nila ang tingog dito sa langit nga miingon nga kini ang pinalangga kong anak, nakalipay kaayo pa kanako. Unya ning tugdon dayon ang presensya sa Holy Spirit daw sa lampate nya na ang anak mihangad sa langit. Unya katusan nga si Jesus nga gilangsang dito sa cross, mihangad sa langit o gitugyan niya ang iyang espiritu sa amahan. Dunay mga bersikulo nga kung ato lang tutukan makaingon gyud nga si Jesus ang amahan, si Jesus pod ang espiritu. Kay maura may atong gitutukan nga bersikulo. Pero kung tutukan nato ang kinatibuk ang konteksto sa maragod anang kay ako mo tamong pasabdon, daghan kaayong nakigdebate anang Juan 3:16. Arir sa ta o ako ra to ipadayon pag-explain. Daghan kaayong nakigdebate anang Juan 3:16 nga ang pagtuo ra gyud makaluwas. Pagtuo ra gyud makaluwas. Kay unsay giingon diha? Kay gihigugma sa Dios pag-ayo ang kalibutan ug tungod niini ang gipadala ang iyang bugtong anak. Aron ang tanan nga motuo kaniya dili malaglag kun dili makabaton og kinabuhing walay katapusan o kinabuhing dayon. Ang pinakayawi diha aron ang tao maluwas mutuo ra gyud. Pero atong hinumduman before gisulat kanang maong bersikulo diha, before gisulat ng maong mensahe diha sa bersikulo 16, atong hinumduman niagi nag bersikulo 5, bersikulo 3 ug bersikulo 5. Before ang bersikulo 16, dunay mga mensahe na ang gibuy-an ang Dios didto sa bersikulo 3 ug bersikulo 5 sa kapitulo 3. Na walay makasulod sa gingharian sa langit gawas lamang kung magpakatao siya sa tubig ug sa Espiritu Santo o sa Espiritu. Ma-born again siya. Kanang maong mensahe di na nimo makit-an sa pulong lamang kundi makit-an na sa buhat. Dunay ipabuhat ang Dios nga magpakita nga naatay pagtuo sa Dios. Now atong hinumduman before gisulat ang maong mensahe diha sa bersikulo 16, doon na nay mensahe ang Dios sa bersikulo 3 sa bersikulo 5. Maura nang maubitaw nang kung ang usa ka magbabasa
or magbasa sa Biblia, ang iyang huna-huna, ang iyang panabot, nakapokus ra sa usa ka bersikulo, kapag dumarating mamiss niya ang Biblia. Mamisinterpret niya ang ipasabot sa Biblia. Kay nakapokus ra sa bersikulo 16. Wala man niya hutda pagbasa ang usa ka kapitulo or usa ka konteksto. Sama gud sa giingon ni gisulat ni Juan. Si Jesus miingon. sa'yo'y dumaraan lang. Sa giingon ni Jesus, Asahan mo Juan 10:30, ako og ang akong amahan usara. Ako og ang akong amahan usara. Now, ang amahan og ang espiritu og ang Dios. Amahan, anak og ang espiritu, sagot sa'yo kumbaga pareho ni sila sa word family. at ako'y Usa ka pulong Dios, pero dili na pwede magpagay na di mga igsoon nga kuhaon nato ang usa. Tulog yun na sila nga dagdala sa ngalang Dios. Usa ka pulong Dios, usa ra gyud ka Dios. Pero tulo ang iyang kumbaga tulo ang iyang gipaila sa kalibutan. Dunay amahan, dunay anak, dunay espiritu. Dili sama sad sa pulong pamilya. Ang family mga kigsunan, dili gyud na sa pwede kuhaon ang anak. Tawgon gyapon ni silang pamilya. Kay ang tinuod nga pamilya, dunay persona, dunay presensya sa amahan, dunay poy inahan, dunay anak. Kay ang amahan og ang asawa or ang lalaki og ang babae kung mag-uban nga way anak, dili na siya matawag pamilya. Magtiayon na sila. papakita. So aron mahimugso aron mahimugso ang pulong pamilya, ang lalaki og ang asawa, ang lalaki og ang babae nga magkuyog, dapat doon na gyud sila'y anak. Pero kung dili sila ka anak, doon ay mga pamaagi. Sabi ng Panginoon, Mananggop sila tumawag para matawag silang pamilya. at ako'y sasagot So munay usa sa mga dili pud dawaton sa uban nga mga diskusyon. papakita Kay ngano man nakapokus man sila sa usa ka bersikulo. para kita. Pero kanang tanan, ang wanis, ang Trinity, bisan kinsa nato, dili ta mga tubang sa atong doktrina. Mga tubang ta kung giunsa nato pagsunod ang Biblia. Kung giunsa nato unsay atong mga binuhatan. Sa panahon nga moatubang natasukmanan sa Dios, ang pangitaon sa Dios dili ang atong pagkawanis, dili ang atong pagka-Trinity, kundi dili ang atong binuhatan. Maog yun na gipakita sa bala ang kasulatan. Wala mo ingon ang Biblia nga kamo paghahukman sa inyong pagka-Trinity. Wala mo ingon ang Biblia nga kamo paghahukman sa inyong pagkawanis. Miingon ang Biblia, kamo paghahukman sumala sa inyong binuhatan, dayag og dili makitan. Awit makalangit, imong gunit. Ang misampit sa amahan, ang misampit sa anak, ang misampit sa Holy Spirit, Wala ko kapalo gidawat sa Dios. na imo man kong giadto. Lamang kung imong tugkaron, dunay kalahian ang amahan gyud Bisan kang ngit-ngit kaysa anak. Ang anak ubos gyud na sa amahan. Kitawag mo kayo Ang anak ubos gyud na sa amahan. Di man kinahanglan Di lamang kanang giingon nga usara, ako ang akong amahan usara. Kung imo na siyang dawaton ang gipasabot ana nga mensahe, usara sila'y buhat, Imo kong usara sila'y katuyuan. Ang katuyuan sa amahan, maluwas ang tao. Mausad ang katuyuan sa anak, maluwas yun ang tao. Kay unsay giingon sa anak, wala siya moanhi sa iyang kabubuton, kundili sa kaubuton sa nagpadala kaniya. wala
Salamat kayo sa inyong pangutana, no? Importante ra gyud, Giselle. Maayo tag binuhatan sa Dios. Ilabi na sa atong isig ka magtotoo ug sa atong isig ka tao. Usa sa mga problema gyud sa tao, mao gyud ni usa sa mga problema kung tig-search ra gyud ta sa kahimtang sa mga tao, mao nay problema. Imbis mahimong mapaubsanon tungod kay duna say relihiyon, ang problema mao ni nahimo na noong garboso nga dili mao nay gipakitas Ginoo. Wala man makikupitin sa si Jesus sa mga Pariseo ug sa mga magtutudlo sa balaod. Sa panahon nga lutoson si Jesus, mulikay siya. Di siya mobalos. Mausab unta ang ato ang ipakita kung dunay mga tao nga moingon nga dili na mao inyo ha, sayop na inyo ha. Masamay angay na to i-response. Moingon punta nga sakto ni amo sayop na inyo ha. Mao ni giingon sa Biblia. Walay mo daog ana. Si Marlene T. Lumbay, hello, good evening po. Ariga pamati kami sa amo mapulong. Salamat Marlene Lumbay, taman po. Si Gina Kamahalan, maayong gabi o Liner Salarda Virador. Salamat Pastor, gituyo gyud sa Ginoo nga makadungog kos ihang mga pulong. Kay ingon anak rabako Pastor nga naay masuko nako, masuko pud ko nila pero gipre gyud nako sa Ginoo Pastor nga magpaubsanon ko dili ko magpadaog sa garbo. Dili gyud magpadaog, kuhaan ang garbo. Kay kun ang tao man gud na ay garbo, makikupitin siya na siya labi na iyang mga pangulo. Kabantay mo, usa sa mga magpakita nga dunay garbo ang tao, kana bitang duna say pangulo or dunay magtutudlo niya, mawagtang ang iyang respeto. Murag gusto na siya ay mahimong pangulo. Maubenay kinaiyas garbo. O niya, kung naay garbo ang tao, kinsa pa may mutudlo niya? Wala na'y makatudlo niya. Bisan pag muingon na siya nga walihi ko tudlo ko Pastor, ang tinuod dili na maoy iyang gipangita. Dili ang pagpatudlo ang iyang gipangita. Ang tao nga dunay garbo, dili gyud na magpatudlo. Ingon dinhi ako gyud gitinguha Pastor nga mausab akong kinaiya. Isip usa ka Kristohanon dili gyud maayo nga naay taong masuko nako, masuko pud ko. God bless Pastor, listener from Tagbilaran, Bohol. God is our Savior. Sakto gyud. Kana mo'y atong paningkamutan ang pagkamapaubsanon. Unya sugo biya na. Sugo nga dunay saad. Kung magpaubos ta kanunay, sama gud ni Jesus. Nagpaubos siya, bisan siya Dios. Wala siya magpabiling tupong sa Dios. Sugo gyud nang pagpaubos nga daw nay saad. Revelation kapitulo 3 bersikulo 10. Kay gituman mo man ang akong sugo nga magpailob ka, kanang pagpailob o pagpaubos di gyud na magbulag. Nya ingon day sa ilikay ko ikaw sa mga katalagman nga moabot sa kalibutan. Si Elina alis na tabay. Pastor, na ako'y pangutana nimo ba? Kanang Kristohano nakatapos nagtinda og mga pulseras nga anting-anting sa bibi nga pagtaboy daw sa sa mga buyag-buyag sakto sa ihang gibuhat, Pastor? Kasi tinuod lang para ako muraman og dili mahimong panalangin sa mga customer. Mura noon og ihang gidani nga mogamit kanato lang Pastor, salamat pagtubag. Dili gyud na para nimo lang, kundili para natong mga Kristohanon tanan. Dili gyud na mao nga Kristohanon ka nga naninda hinuon ka og mga patuo-tuo. Patuo-tuo man gud na siya, mga kabilin nga mga pagtulunan nga manindag porselas. Usa sa mga
atong buhaton kung makakita tag mga magtotoo nga naninda og porsilas, labi na gyud kanang atong isig ka churchmate, ikonsulta na sa inyong pastor para ang inyong pastor mo imo rebuke, ipaagi nagwali. Ayaw lang paghimog laka nga mangunay ka sa pag-rebuke. Pero kung ma-discern nimo nga kana bitawng dili siya malain nimo, kumbaga madinawaton siya, ma-discern nimo, mailhan nimo siya nga madinawaton ni nga klase nga tao, wala ni garbo, mas maayo nga imong ma-rebuke. Pero mas maayo imo nang ikonsulta sa pastor aron ang pastor mo himo og mga pag-ampo og magpadayag ang Dios og mga mensahe sa inyong pastor nga makapahigmata sa inyong isig ka churchmate nga dili mao ang pagpaninda gyud og mga anting-anting like kanang porsilas sa mga bata, dili gyud na makaayo kay mauno-unay agianag tunglo. Si Susana Pablio, maayong gabi Pastor Gideon og sa imong pamilya og sa tanang anak sa Ginoo. Kumusta Pastor? Pa-shout out ko ni Karen og sa iyahang ugangan nga si Maria Victoria Pires Ongkot. Ankot, salamat Pastor Dalaygon ang atong buhing Dios. Akong akong gi-accept ang iyahang kanang friend request ni Karen kaganina patungod kay puno manggod ang ako ang kanang ako ang friend hamon naghihimo na kog page ang account. Si Kubi Jan Sermona, maayong gabi Pastor, nagsubaybay agyod kami sa imo programa, watching kami Himalayan Pastor. Pwede request awit makalangit susiha. Salamat po and God bless. Dagahan kayong salamat Pastor Gideon sa pag-advise. You're welcome Sister Mighty. Ayaw ihikaw ang imong presensya sa imong pamilya ha. Ayaw. Lato mga kaigsuonan, labi na sa Kapaskuhan. Kaya murag hilas ka ita, kanaon. Nga ato silang pamilya nya wala na noon nato sila maatiman. Damor nato silang hatagan sa atong presensya ni ining Kapaskuhan para makit-an nila nga Kristohanon ta. Mark Joseph Pontesilio, maayong gabi Pastor Gideon, God bless kanunay sa imong kinabuhi, dalaygon ng Dios. Si Rene Abatayo, maayong gabi Pastor, request ko gugma mo. Si General Kitudlas, patsada lang nako Pastor, kinsa to nahan mo fellowship diri sa Alcantara, kay gaan nako link sa Google Map para mo tol nila exact location. Si Karen og si kung tan-awon ha, si Karen og Victoria Pires Ancot, kanang gi-message ni Sister Susana Pableo Pastor Junrel, kana maunay usas ako ang nahibaw-an nga nangita sila og ka-fellowshipan nga simbahan. Salamat kaayo sa imong pagtagad Pastor Junrel Kitudlas. Si Jean All, good evening Pastor, dalaygon ang Dios sa walay katapusan, request kog song kinabuhing bililhon. Awit makalangit, Dios ka sa amin, diri lang sa tong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Ikaw ang tunay na dakila sa mundo. Ikaw ang haring nagmahal ng tulad ko.
Si Jean All, good evening Pastor. Dalaygon ang Dios nga walay katapusan, request kog song kinabuhing belilhon. ay tapos Si Giselle Gordon, maayong gabi Pastor. Magpasalamat ko sa Ginoo sa iyang gihatag kanako nga kusog o grasya sa matag adlaw bisan pa man sa akong mga kapakyasan. Apan ana gihapon siya nga nagauban kanako o guide kanako sa matag adlaw na kong ginbuhaton dalaygon gyud Ginoo sa walay katapusan. Ug lihog ko shout out sa akong asawa Pastor nga naa sa Macau, China. Pirmi siya nagapaminaw sa imong programa. Lihog ko og play sa kanta nga Anak Balik Na. Salamat, maayong gabi. God bless always, taga Pikawayan, North Cotabato ko Pastor. Oh, salamat kaayo. Ang Dios magpanalangin. Dalaygon ang Dios, no? Si Rani Abatayo Mendoza, maayong gabi. Bii Pastor Gideon ug sa tanang maayo kaayo tong mga pangutana sa atong igsuon nga imuhang gitubag kabahin sa nakapalibot niya nga siyaray Kristohanon. Sulod sa iyang pamilya kay ing ana rabako Pastor Gideon, dili ko ganahan og nakakuha kog pagtulunan sa imong tambag. Salamat Pastor Gideon, sa Dios ang imuhang kinabuhi. Gikan ni Sister Nars Boyan. Maunay ato gyud nang klarohon ning ato ang pagkakristohanon. Kitang mga Kristohanon gimatarong ta. Kitang mga matarong dili ta para sa mga matarong, kundi sa mga dili matarong, sa mga taong makasasala, para madala nato sila sa Ginoo. Niya unsaon man nato aron madala sila sa Ginoo kung ato silang buhatan sa ilang gihimo. Kumbaga kung sa ilang gibuhat ato pong buhaton. Si Rifat, maayong gabi Pastor, live na ka sa 96.7, wala lagi ka ni Ari sa Fellowship. Wala ko kaanha pa brotherly, kay doon na po may asikaso kaganina. Wala gyud ko katunga. Si Aisa Maiso Lastimoso, maayong gabi Pastor, watching from Ayungon, Tampukon. Greet ko ni Lini Narciso from Agutayon. Request song pagkamaayo mo. Si Junjun para Malasarte, dili man matawag og person ang espiritu. Dili siya matawag nga person, pero nagdala siya og person. Like kumbaga makasod siya ba? Kumbaga mugamit siya. Like sa kanang nagpakita nga kana bitang mga butang nga makita nato, nga magpakita nga naa siya. Dili siya nato makita, pero mugamit siya sa mga butang nga atong makita pagpamatuod nga naa siya. Inana na ang bala ang espiritu. Like sa nahimo sa atong Ginoong Hesus nga nagpakita ang Holy Spirit nga ang ihang gigamit ang persona or ang dagway sa salampate. Kay dili man pud nato makita ng Holy Spirit kung dili siya magdala sa mga butang nga atong makita or sa mga butang nga ato ang makita gyud, no? Salamat kaayo John. Si Madonna Nicanor, mato dire, maayong gabi Pastor, salamat sa pulong, Dios makapaminaw na sad ko. Si Minda Cataluna, faith without work is dead. Tinuod yun na, biblical na siya. Mauni akong ikashare nga mas dali masabtan about Trinity sama sa Pilipinas. Sige no, katong imuhang wali Pastor Junrel Kitudlas, nindot sadto katong imuhang kanang gi-share pagpasabot. Ako ning basahon about Trinity. Sama sa Pilipinas na ay tulo ka major island. Ang Luzon, Visayas ug Mindanao. Ang Luzon kay Pilipinas, ang Visayas kay Pilipinas, ang Mindanao kay Pilipinas. Tulo ka district plus in one. Lahi siya, lahi ang dagway Luzon, lahi pod ang dagway sa Visayas, lahi pod ang dagway sa Mindanao, lahi sad og pinulungan, lahi sad og mga kinaiya. Kung imong lantawon mga kaigsuonan, pero pareho silang Pilipinas. Pareho usara ka po Pilipinas, pero tulo ka distrito.
Kumbaga, inana ang kahimtang sa ato ang Dios na ay Dios Amahan, Dios Anak, Dios Espiritu. Ug mao gyud na gipakita sa Biblia, dili na mao-mao ha. Dili gyud na mao-mao, mao gyud na gipakita sa Biblia, usa ka Dios pero dunay Amahan, dunay Anak, dunay Espiritu. Di gyud na pwedeng lalison. Si Brother Dante Roes, matud pa mayong gabi pastor na ako'y prayer request nga atong nasod makabaton og kahapsay og kalinaw. Sige. Salamat sa Ginoo kanunay nato nang gihangad og gipangayo sa Ginoo. Salamat kaayo samara sa Amahan, kay Dios Anak, kay Dios Espiritu Santo. Salamat kaayo Pastor John Rel Kitudlas. Naminaw sad ko atong imuhang pagpasabot ani kabahin sa Dios, no? Salamat kayo sa kinabuhi ninyo diha. Labi na ni Pastor John Rel Kitudlas. Si Maria Victoria Pires Ancot, mao ni Pastor John Rel. Maayong gabi Pastor Gideon. Ax lang ko kon unsay name sa church nga born again Christian sa Alcantara o kinsay pangalan pastor. Kanang kuan, kanang gisundan sa imuhang mensahe Sister Maria, si John Rel Kitudlas, pwede ra gyud kaayo mo communicate ka diha. Kay sa ako ang nahibaw-an, mas duol man gud diha sa ilahang Pastor John Rel Kitudlas kaysa diri sa Tumunoy Bualbual. Naaman po'y simbahan diha Tumunoy Bualbual pero mas duol diha sa inyo Alcantara. Muna nga ako ang gipasalamatan ang Dios. Matud pa dire Glorious King Jesus Assembly. Sige nya, communicate lang mo. Si VNGL Ilaga Kaalibay, tama gyud na pastor. Bless kaayo ang mga pulong sa Ginoo. Si Dong Salditano, mayong gabi pas, mustaman mo diha. Nagbadaogon, nagmalampuson og puno sa panalangin. Salamat sa Ginoo sa inyong kinabuhi Dong Sal, kumusta mo ang Dios magauban. Si Salvation Costramoyor de Gala, mayong gabi pastor. Salamat sa pulong sa Dios. Si Salvation Bulahan ang magpapaubsanon kay ipataas kita sa Dios. Pastor Gideon kanang garbo maoy gitawag spiritual cancer. Naapo de spiritual cancer gikan ni Pastor Dante Ruiz. Spiritual cancer kanang garbo. Mao ba? Sige, salamat kaayo no. Si Emily na Bakuti, prayer request pastor sa akong kapikas sa kinabuhi nga wala padiha sa Ginoo pastor. Ako ray nangalagad sa Ginoo patabang ko sa pagampo. Lihans gud nang imuhang pikas sa kinabuhi. Kanang pandungi siya dalas mga pagampo pero ayaw disturbuhan iyang pagkatulog. Himo ang mga pag-ampong inasing-kasing. Nakitaan kas Ginoo, dunggon og tubagon kas Ginoo ana. Si EGM Abakasin, Pastor God PM from Pagadian City. Na ako'y pangutana pastor, pwede ba mo kaon og dinuguan pastor? Kitang mga hintil nga nahimong mga Kristohanon, wala tatagaig daghang kay palas anonon. Kay mauman na giingon ni Hesus, ang buot nga mahimong akong tinun-an kinahanglan did ani ang iyang kaugalingon musunod kanako. Did ani ang kaugalingon pas-ano niya ang iyang cross ug musunod kanako. Pero sa pag-abot sa Holy Spirit, kitang mga hintil nga nahimong mga magtuto, kumbaga nahimong mga Kristohanon, wala tatagaig daghan kaing palas anonon. Lamang dunay pipila nga gikinahanglan ng gitong buhaton. Naa sa buhat buhat ba na? Buhat kapitulo 15. Akong tan-aw na sa Biblia. Buhat kapitulo 15 man siguro. Ako rang check upon. Buhat kapitulo 15. Onya magsugod og 21 man siguro. 21 or 28, 29 ba? Sige. Buhat 15. Na kay Biblia diha pwede ra gyud nga imong ablihan. Buhat 15 bersikulo 20 20
Sugod tag 19 hangtod sa 20. Ingon ang 19 og mipadayon si Santiago pagsulti busa dili ni mao. 28. Kani. 26. Buhat 15, 26. 26 sugod hangtod sa 29. Ingon din nga naghalad sa ilang kinabuhi aron pag-alagad sa atong Ginoong Hesus, busa among gipadala kaninyo si Judas og si Silas nga maoy musaysay sa mga butang nga among gisulat kaninyo. 28. Ang Espiritu Santo og kami magkauyon nga dili kamo hatagan og daghang mga palasanon gawa sa pipila nga mga gikinahanglan tumanon. Sa mo ni mga gikinahanglang pasanonon nga maupo ni gipasidaan sa atong Ginoong Kristo aron mahimo tang tinuod nga tinun-an alang nis mga hintil nga nahimong Kristohanon. Kay katong mga Hudyo nga nahimong Kristohanon daghang ka ito sila nga pasanonon. Diri sa 19 o 29 ayaw pagkaon sa mga hinalad or gihalad ngadto sa mga Dios. Ayaw pagkaon og dugo o sa mananap nga gituok og likayin ninyo ang salawayong pakigilawas. Kung likayan ninyo kining mga butanga matarong ang inyong gibuhat pag-ayo-ayo kamo. So diha na to makit-an nga kanang dugo or dugo-dugo or dinuguan dili gyud na pwede kanon sa mga Kristohanon or sa mga hintil nga nahimong Kristohanon nga nahimong tinun-an ni Kristo. Bisan gani kanang mga gihalad nga mga pagkaon ngadto sa mga Dios ug kanang salawayong pakigilawas, kanang pakigilawas sa dili bana ug sa dili asawa. Salamat kayo sa pangutana. Si Girly Salvia Pigalan, good evening Pastor Gideon, papa-request Pastor sa akong mata nga madala rani sa tambal nga giresita sa doktor, dili lang maoperahan si Jesus name. Nagpa-check up ko gahapon, balikan next week Tuesday. Pastor, palihog ko sa doktor, tabangi ko. Pwede ka ka-chat or maka-message sa akong account si Sister Girly Salvia. Pwede ko nimo ma-message. Si BB Manlapas, mayong gabi. Siya nasyal sa Biron, maayong gabi. Pastor, request nako ako ang tibuok pamilya layo sa balatian sa Biron og tahuyan og Kali family. Sige. Awit makalangit, kopti ako diri lang sa tunga programang ang pulong mo kinabuhi ko. Si Jing Bindiho, maayong gabi. Merry Christmas, Pastor. Merry Christmas sad. Si Elsa Monda, maayong gabi, Pastor Gideon. May palamdagan kunimo mahitungod sa dugo-dugo. Kay born again mukaon og dugo-dugo niya, naapoy born again nga dili mukaon og dugo-dugo. Salamat sa pagtagad. Mao na to ako ang basa. Naay mga born again, sakto kay nang giimon nimo nga naay mga born again nga mukaon og dugo-dugo. Tungod kay nakapokus sila sa gisulat ni Apostol Pablo dito sa Timoteo nga human pasalamati libyo na ang tanang pagkaon. Pero ang mga pagkaon never nga nahimong pagkaon ang dugo-dugo. From Old Testament to New Testament, never nga nahimong pagkaon. Ang gihisgutan lang dito tanang mga klaseng pagkaon nga giilang hugaw sa balaod, pwede mo nang kaunon, human nimo pasalamatan. Pero katong mga pagkaon nga nahimo yung pagkaon, dili kay kanang dugo-dugo. Okay, wala magyud na nahimong pagkaon ng dugo-dugo, sikad pa sa paghimugso sa pulong sa Dios mahitungod sa kalibutan, no? Unya usapod sa mga problema na ampoy mga born again o Kristohanon nga nakapokus sila sa giingon ni Ginoong Hesus nga ang makapahugaw sa tao dili ang mugawas, dili ang musod sa iyang baba.
kay moadto ram nastiyan. Kundili ang mugawa sa baba kay gikan nas kasing-kasing. Pero ang gikaistorya ni Jesus katumanggong mga parisiyog, mga sadisiyo nga misaway sa iyahang mga sumusunod. Si Raymond Olango, maayong gabi. Si Sasi, maayong gabi. Ayaw pakiguban ang Dios magpanalangin. Okay, wala na siguro'y kuan pangutana. Si Dante Ruiz, pastor, para nako dili gyud ko mukaon og dugo-dugo, pero daghan kaayo ko amigo nga mga pastor unya kusog kaayo mukaon og dugo-dugo. Napa man gani mo inom ana, pastor? Pastor Dante, naapay mo inom gani? Si Junrel Kitudlas, Pastor Junrel, ang dili pwede nga kanon dugo. Double did ang hayupan pagkaon nga gihalad sa mga Dios. Kaning double dead nga hayupan kana bitawng naghikog, kanang wala mapaagasig dugo, kanang gituok or naghikog, namatay ba nga wala gyud nga makapaagasig dugo. Kang ilang karne ana lagom nya dili gyud na pwedeng kanon, sumala sa mga pagtulunan ingon nga kita Kristohanon. Si Maria Helen, good evening, pastor. Ug sa tanan nga ni follow sa maong pulong mo kinabuhi ko, watching from Dingag, Dawes, Bohol. Si Franklin Gomez, good evening, pastor. Kumusta po kayo? Lagi akong nanonood sa imong from Antipolo. Mabuti naman po. Maraming salamat sa iyong pangumusta at Merry Christmas. Si Maria Helen, ikaw ang kusog. Si Giselle Gordon, maayong gabi, pastor. Palihog og play kanta nga makalangit, may gahum ang ngalan mo. Okay, ang inyong mga request, mga kaigsuonan, ako ra ning gisave diri sa ito nga panag-uban para ako ra ning matagag pagtagad kung dunay panahon. Atong hisgutan, mga kaigsuonan, ang ato karong himahimayon nga mga pulong sa ato nga panag-uban, mga kaigsuonan. Ang mensahe mahitungod sa kanabitang pag-uswag, unsaon aron mo uswag sa pagpangalagad sa Dios. Usa sa angay natong tutukan, mga kaigsuonan o katunan, diin diha nato bansayon ang atong kinabuhi, ang pag-uswag sa pagpangalagad sa Ginoo. Ang tao nga miuswag sa pagpangalagad sa Dios, tao nga na siya, nakaabot na siya, nakasod na siya sa kahamtong. Ang taong hamtong, sila na ang takos angayan nga kapiyalan sa mga pulong nga gitudlo sa balaang kasulatan. Kay ang mga taong dili hamtong, kung maunay imong piyalan sa mga buluhaton, labi na kung imo na silang padalaon, mahimo na hinuon nilang mabugal-bugalan ang buluhaton. Kinahanglan gyud nga muuswag ta. Kinahanglan sa laing bahin muhamtong ta. So unsaon pod aron muhamtong ta, muuswag ta sa pagpangalagad sa Dios, niining tuig nga idugang na usab sa Ginoo sa kalibutan, tuig 2025. Atong hinumduman, pila na lang kaadlaw ang nahibilin sa tuig 2024. Musud na ta sa tuig 2025. Dili sad maayo, mga kaigsuonan, nga sa tuig 2024 maura gihapon ang sitwasyon sa tuig 2025. Natong hinumduman, mga kaigsuonan, kung miuswag ang teknolohiya, grabe nga kanabitang mipadaghan og mga model ang mga nagkalain-lain nga mga gadget, ang cellphone, sakyanan, mga motor, grabe silang naka-upgrade. Matag tuig, kung imong lantawon, lain-lain ang mga kanabitang mga pag-uswag. How about sa atong pagkakristohanon? Dili maayo nga kita, mga Kristohanon, nagpabilin tang bata. Dili
dili maayo mga kaigsuonan nga kitang mga Kristohano nagpabili tang batanon. Kumbaga wala kita mahimong ginikanan. Atong hinumduman, kung imong tun-an og atong tun-an ang kinabuhi diha sa Ginoo, kinabuhi sa tao nga nangalagad sa Dios, adunay upat ka ang gikan sa pagkahimugso hangtod na himong bata, hangtod na himong batanon, hangtod na himong ginikanan. Dayong isa sa kuhaon sa Dios. Kining upat ka ang mga kaigsuonan, kinahanglan nag-uswag ta. Dili maayo mga kaigsuonan nga gikan sa atong pagkahimugso diha sa Ginoo, kumbaga gikan sa atong pagkatao diha kang Kristo, hangtod mamatay ta nagpabilin gyapon tang masuso. Gatas gihapon ang ato ang gikinahanglan. Kumbaga nagginahanglan gyapon tag alam-alam, kung sa kalibutan pa ulog-ulog. Kana bitang ikaw mo'y giagad, dili ang Dios mo'y giagad. Mao man ay usas mga problema sa tao nga nagpabiling masuso dihas pagpangalagad. Maunay usas mga problema sa tao nga nagpabiling bata sa pagpangalagad. Kay sila mo'y giagad, dili ang Dios mo'y giagad. Kabantay mo anang mga simbahan nga daghan kay mga masuso, pinugnan ang wali. Ang mensahe bantayanan. Kay kung dili mabantayan ang mensahe, ang mga masuso nga mga Kristohanon mawagtang na dayon. Unya dili sad maayo mga kaigsuonan nga ang mga Kristohanon mao gihapon ang sitwasyon karon og sa sunod nga tuig. Sa miaging tuig og karong tuiga 2024, reklamador gyapon nga klaseng Kristohanon. Unya sunod nga tuig, reklamador gyapon hangtod kuhaon tas Ginoo. Ang may tabuan na wala tay kalahian sa mga tao nga sige reklamo ni Moses. Nya atong hinumduman, kung kita nga may reklamo sa mga alagad sa Dios, wala ta magreklamo sa mga alagad sa Dios sa tinuod nga kahimtang tuat ta milikramo sa Dios. Atong hinumduman si Hesus, miingon nga bisag unsay inyong buhaton niining akong mga ubos nga mga igsuon, ubos nga mga sulugoon, inyo ning gibuhat nako. Kumbaga, ang mga tao nga mga Kristohanon diha sa simbahan, kanunay rang dunay reklamo, dunay mga mulo, dunay mga dili maayo nga mga pagbati, wala na nila gihimo sa mga nangulo sa simbahan, kundili tua na nila gibuhat ni Jesus Christ. So unsa may buhaton nato aron sila matabangan, aron sila makalingkawas, mga igsuon kos Ginoo. Una sa tanan, naagyod ang mga pag-ampo, pero dili kalimtan ang pagtudlo. Kadiha sa pagtudlo, samas atong gihimo karon mga kaigsuonan, nagtinudlo ay ta, naginambitay ta, nagsuginlanay ta sa mga mensahe sa Dios. Dirita mas naligon, dirita mas nakakat-on mga kaigsuonan, kunoon saon pag dumala ang atong kinabuhi sa paagi nga napataas ang Dios. Naalagaran ang Dios, kay mao man gyud pinaka-importante, maalagaran ang Dios, dili kay ang atong kaugalingon. So unsaon aron mo uswag sa pagpangalagad sa Dios? Now atong hinumduman, pag muuswag na ka sa pagpangalagad sa Dios, muuswag gyud pod ang tanan. Atong hinumduman mga kaigsuonan, dunay daghang bahin ang atong kinabuhi. Espirituhanong bahin, physical, material, financial nga bahin, musunod na siya. Nganong musunod man gyud na, pastor? Pwede ra ba di ay nga nag-uswag ko sa pagpangalagad sa Ginoo niya, wala pon mag-uswag ang ako ang financial, ang ako ang gitawag kahimtang sa material. Pwede, di ba? Bahalag di wala koy daghang kwarta, bahalag wa koy kwarta, pastor, basta kay dato kos Ginoo, dato kos pagtuo. Maunay usas mga bantayanan, wala kayo matugkad ba?
Daghan kaayong mga panahon nga ang tao maingon nga dato sa pagtuo. Bahalag way kwarta, bahalag lisod pastor sa material, kwarta, basta kay dato kus pagtuo. Dili man na mao. Nganong dili na mao? Kay ang tinuod nga dato sa pagtuo, gipanalanginan gyud na sa Ginoo sa tanang bahin sa kinabuhi. Ngano man, ang tinuod nga dato sa pagtuo mingsunod sa pamaagis Ginoo. Unya ang pamaagis Ginoo mga kaigsuonan, mo resulta manas pagkabulahan sa tanang butang. Not only in spiritual but also diha sa mga gikinahanglan physical material nga bahin. Kung muuswag ka sa pagpangalagad sa Dios, musunod gyud na ang pag-uswag sa gitawag pinansyal. Ngano man, unsa may imong gamiton diha sa pagpangalagad sa Ginoo kung wala kay lakas pinansyal. Like example, ang tao nga nag-uswag sa pagpangalagad sa Dios, daghan siyang mga gitudluan, daghan siyang nadasig, ug ang mga taong nadasig ug natudluan, nangandoy na silang mahimamat nila ang alagad sa Dios. Dili man pwede mga kaigsuonan nga ang mga tao nga nangandoy nga matudluan sila, nangandoy nimo nga miuswag ka sa pagpangalagad sa Dios, o niya nangandoy sila nga matudluan nimo sila, magiyahan nimo sila, mabisitahan nimo sila, o niya ingnon nato sila, ingnon nimo sila nga plitihis ako. Moingon ta nga labi na sa mga buluhaton, labi na kung tapon-tapon kag mga lain-lain nga mga lungsod, lain-lain nga mga syudad or nagkalain nga mga province nga imo nang labngon, dili man pwede maparalyze ang buluhaton tungod lang sa gitawag pinansyal. Kay ang tinuod nga trabaho sa Ginoo, kanunay nang gisuportahan sa Ginoo. Ug dunay pamaagi na ang Dios nga gibilin diha sa Biblia nga angay buhaton gyud sa mga taong nihamtong nas pagpangalagad. Ang tinuod nga dato sa pagtuo, seryoso nga nagsunod sa pamaagi sa Ginoo. Ang pamaagi sa Ginoo aron ka mabag-o, wala ililong sa Ginoo. Ang pamaagi sa Ginoo aron ta maluwas, wala ililong sa Ginoo. Ang pamaagi sa Ginoo aron makatabang kas uban, dili kay aron matabangan kas uban, wala sad ililong sa Ginoo. Maubitaw nang aron makatabang ta, dili lang sa espirituhanong bahin kita gipanalanginan niya, kundili sa mga material usab nga bahin. Di ba kaniadto mga kigsuonan, maglisod gani kag palit, maglisod gani tagpalit og ligid sa bike? Tinuod na oy. Kaniadto lisod kayo ang pagpalit og bike. Pertigyong lisura. Lisod man gani makapalit og tsinilas. Pertigyong lisura gyud. Pero nganong karon makapanghatag naman kag tsinilas. Diba? Gaan naman nimo kung makapanghatag, dili man tuod tanan, at least do na kay gipanghatagan. Sayo na lang nimo ang sayo na lang nato ang pagpanghatag og mga pagkaon ngadto sa uban. Pero dili tanan matagaan, at least do na kay gipanghatag. But ipasabot ning tubo og miuswag ka, dili lamang sa espirituhanon kundi sa material usab. Kisa ko nang gikaingon ang gipakita sa Biblia, ang taong dato sa pagtuo seryoso nga nagsunod sa pamaagi sa Ginoo. Kung ang pamaagi sa Dios sundon ra gyud sa tao nga seryoso, di gyud mahitabo nga ang tao nga tinuod nga mingsunod sa Ginoo, mas dato pa ang wa mo sunod, mas kwartahan pa ang wa mo sunod. Ang problema lang sa mga tao nga dunay pagtuo, mao ni problema. Daghang mga tao nga nagtuo, na ay mga tao nga nagtuos Ginoo nga moangkon nga bahala og
walay kwarta basta kay dato sa pagtuo, pero wala nila mapamalandongi nga kung tinuod tang dato sa pagtuo, seryoso ta nga misunod sa pamaagi sa Ginoo. Nya hinumduman nato ang pamaagi sa Ginoo kompleto. Dili ang dili kulang. Ang pamaagi sa Ginoo wala lamang sa espirituhanong bahin nakapokus, kundi sa tanang bahin sa kinabuhi sa tao. Gibless ta niya not only espirituhanong bahin, kundi sa tanang bahin sa atong pagkatao. Spiritual, pisikal, sa gikinahanglan sa atong lawas, sa atong kalag, sa atong pagbati, sa atong panghuna-huna, pangandoy, mga kaigsunan, gibless ta sa Dios tanan. Mao ni angay natong pamalandungan kung unsaon aron muuswag ta diha sa pagpangalagad sa Ginoo sa tuig 2025. Kung maghisgot ta og pagpangalagad, di gyud pud ta kapadayon kung wala ning tulo: pagtuo, paglaom, o gugma. Dapat sa atong pagtuo sa Dios ug sa paglaom nato sa iyang mga saad ug sa paghigugma nato sa atong Ginoo, mga kaigsunan, pinaagi sa pagsunod sa iyang mga pagtulunan, dapat gilangkuban ni sa pulong pagsalig. Kay kung naatay pagsalig sa Dios, samtang nagtuo ta, samtang naglaom ta, sa dihang kanunay tang nahigugma sa Dios, naamang gutay kadasig. Natay kadasig bisan pa sa panahon nga lisod kaayo ang pagbuhat. Kay ang kadasig resulta na sa tao nga dunay pagsalig. Ang giingon ni propeta Isaias, apan kadtong mosalig sa Ginoo, kanunay makabaton og bag-ong kusog. Manglupad sila daw agila, managan, manglakaw nga dili gyud maluya, di gyud kapuyan. So importante sa atong pagtuo ug sa atong paglaom diha sa mga saad sa atong Ginoo ug sa atong paghigugma sumala sa gitudlo sa Dios, dapat naatay tinud-anay nga pagsalig. So dili gyud na pwedeng magbulag, mga igsoon, pagtuo ug pagsalig. Nagtuo kas pamaagi sa Dios, dapat saligan nato ang pamaagi sa Ginoo. Kay inani man gud ni, kung ang tao nga nagtuo sa pamaagi sa Ginoo unya kulang kag pagsalig, naara ka sa pulong pagtuo pero tuwa ka nakapangsyon sa mga pamaagi nga dili sa Ginoo, kay tuwa man ka ni salig. Ang mahitabuan na mura bay tag pangulahin na lamang ang pamaagi sa Ginoo. Pangulahin na lamang ang pamaagi sa Ginoo, kumbaga tuwa na dito sa kinatumyan. Sa sitwasyon na lang, murag kapit patalim na lang. Isa na lang musampit kung wala na'y kapaingnan. Isa musunod kung wala nagyulaing mahimo. Dili man na inana dapat mo'y makatuna natong mga Kristiyano. Dapat dili mahimong reserba na lang ang pamaagis Ginoo. Sa atong pagpangalagad, wala na dapat reserba. Dapat una gyud ang pamaagis Ginoo. Unsaon pod aron mauna kanunay ang pamaagi sa Ginoo, mauna og maulahi. Mauna gyud na. Wala kay laing sulayan pa. Dili dapat, mga kigsunan kita mga Kristohanon, nga makadungog taglaing mga suggestion, mga advice nga dili gikas Biblia ato pang entertainon. Kay kung doon na may mga advice nga dili na nimo makaplagan sa Biblia, dili na makaayo, makadaot na. Dili na tambag gikan sa Dios, kung dili tambag na gikas dautan. Nya atong hinumduman nga ang dautan mo tambag na siya, dili magpailang dautan. Gamiton pod ang mga pulong nga naa sa balahang kasulatan. Pero lahi ang padulngan. Dili ang Dios ang napataas, dili ang Dios na alagaran. Mo nang kitang mga Kristohanon,
Kung nagmaigmaton ta kaniadto, nagmabinantayon ta, mas dublihon nato sa tanang panahon ang pagkamaigmaton o pagkamabinantayon. Kay naanatas katapusang mga adlaw. Daghan na kaayong makapalingla, makapadisturbo nato sa pagpangalagad sa Ginoo. Dapat atong renewhon ang atong kaugalingon sa tanang panahon sa mga pamaagi sa Dios nga iyang gibilin sa balaang kasulatan kung unsaon aron ta muuswag sa pagpangalagad sa Dios. Usa sa mga ilhanan nga miuswag ka sa pagpangalagad sa Dios, seryoso ka nga mihatag sa Biblia, or seryoso ka nga mihatag og panahon sa Biblia. Maunay usas mga ilhanan nga niuswag ta sa pagpangalagad sa Dios. Seryoso ta nga mihatag og panahon sa Biblia. Unya sa paghatag og panahon, mas seryoso ta nga nagkinabuhi niini. Sumuni pangaagi mga kaigsuonan, aron mo uswag ang atong pag-alagad sa Dios sa tuig 2025. Mga pamaagi, aron mo uswag ta sa pagpangalagad. Una, seryoso nga pagbasa o pagsunod sa Biblia. Kay walay laing pamaagi aron maandam og masangkap ta sa pag-alagad sa Dios. Kana bitawng sa tanang panahon mahimo tang takos. Wala nay laing pamaagi aron mahimo tang takos, sangkap sa pag-alagad sa Dios ang pagbasa ra gyud Biblia. So importante gyud ang pagbasag Biblia. Unya daghan kaayong mga pamaagi aron mabasa nato ang Biblia. Naay mga sales group diha sa inyong simbahan, mga Bible study, even dunay mga partner prayer. Biblia gyapon dapat ang gitagaan og pagtagad. Unya naay mga prayer meeting, naay mga Sunday service, naay mga discipleship training, dunay mga basic pastoral training. Maunay mga pamaagi aron mas mabasa nato ang Biblia, aron mas matagaan natong panahon ang pulong sa Dios. Kaysa panahon nga mas taas ang atong panahon sa pulong sa Dios, damor nga malig-on ang atong pagtuo. Damor nga malig-on ang ato ang paglaom, ug damor nga mutubo, muuswag, muhabog, mulapad ang atong pakigugmas Ginoo. Kung seryoso ta nga mihatag og panahon sa pagtuon o pagpamalandong pagbasa sa Biblia. Nya atong hinumduman mga kaigsuonan nga ang pulong sa Dios giya. Giya nga dili gid mapakyas. Giya nga modala nato sa pagkabulahan. Giya nga modala nato ngadto sa dapit sa pagkamadagayaon. Samtang naghulata sa pagbalik sa Ginoo. Dili magyud pwede mga kaigsuonan nga moingon ta nga niuswag tas espirituhanon at the same time purdoy gihapon. Package gyud na siya. Kay ang mga buluhaton diha sa atong Ginoo nagkinahanglan siyag source. Dili man na malabang nimo ng Negros gikag Cebu. Dili man na nimo malabang og langoy. Dili sad na pwede labangon og pamukong. Wala na nang pamukong sa mga Kristohano. Sa nang pamukong kanang mosakay nga way pliti-pliti. Kitang mga Kristohano di ta dapat malipay kung libre. Dapat kitay mo'y mo libre. Ha? Usas mga ilhanan nga gipauswag ta, kitay mo libre.
dili kay kitay malibre. Kay damor ka nga mingpugas, damor kang dunay maani. Usa na sa mga prinsipyo sa Dios di as Biblia. Mao na nga kung gitabangan ka para damor kang motabang sa uban. Ibin sa ako ang kinabuhi mga kaigsunan, ako ning nakita og tugad bida glory mga kaigsunan karong Sabado. Doon nami dagyaw diri sa simbahan, sa tukuranan sa simbahan. O niya doon na po may himuong feeding ministry sa mga kabataan diri sa among mga silingan nga magpakaon ta. O niya nananang panalangin sa Ginoo, kuyog yun na siya. O niya unsaon aron muuswag ta sa pagpangalagad. Sa ako nang gikaingon, ang pulong pag-uswag sa pagpangalagad dala na tanan. Atong kahibalo, kaalam gikas Ginoo nga mo resultas pagkamapobsanon o pagkamapailubon. Ang tinuod nga taong dunay kaalam, ang tinuod nga taong dunay kahibalo, tinuod siyang mapinugganon. Ang giingon ni Haring Solomon, dili sa daling mo react ang taong dunay kahibalo. Pero ang taong walay o kulag kahibalo, daling mo react. Daling mo reklamo sa trabaho sa Ginoo. Mura ba og kanang maswito pa. Pero ang tao nga dunay kahibalo, puno og kaalam sa Dios, taas kay na silang pamalandong. Kanunay na silang muhatag og panahon sa pagpamalandong diha sa pulong sa Dios. So aron ta muuswag mga kaigsunan, usag yun sa mga pamaagi. Muuswag ang atong panahon sa pagbasag Biblia, sa pagpamalandong sa Biblia, sa pagpatudlo ug sa pagkat-on niini. Kung nagkat-on ta kaniadto, mas nagkat-on ta karon. Usa sa mga challenge sa Kristohanon, cellphone, social media. Number 1 kaayo nga kana bitawng challenge nga mubati kag kalisod sa paghatag og panahon sa Biblia kung maghisgot nag social media, maghisgot nag cellphone. Kay kasagaran sa tao, ang cellphone na ganay magunitan, daghan ng trabaho mababagan. Daghan ng trabaho mga kaigsunan nga malimtan. Labi na kung doon na kay makit-an nga mga video, mga vlog diha sa cellphone nga bag-o pa nimo. Mura kag manginteres. Usag yun sa mga problema sa Kristohanon kinibiyag yung cellphone. Ang cellphone maayo kung naatay disiplina. Pero kung wala tay disiplina, ang cellphone makaguba sa relasyon nato sa Ginoo. Daghan kaayong mga Kristohanon nga wa gyoy basa-basa, pero grabe nga mihatag og panahon sa cellphone. Ug dili ta mosugot nga usa ta nga mas grabe ka-active ta sa social media, pero sa tinuod nga kinabuhi wa day tay panahon sa Ginoo. Wala tay time sa pagpamalandong.
wala tay time sa pagbasa o pagkat-on sa pulong sa Ginoo o pagpakisusi, pag-examine sa atong kaugalingon kung Kristohanon pabagyapon ta. So muna'y angay natong tan-ahon, inigsud nato sa tuig 2025. Ya pila na lang kaadlaw, i-welcome na nato ang tuig 2025. Sa diha nga naatay nakatunan sa Biblia, dili nato ni ikupitinsya sa uban. Dili nato ni itandi sa uban. Unsa may angay natong buhaton aron mouswag ta, atong i-apply. Atong ikinabuhi. Sa panahon nga atong i-apply, atong ikinabuhi, ang mga mensahe nga atong nakatunan sa Biblia, damor natong dili nato ikumpara ni bisan kinsa. Usa sa mga problema nga nung nawagtang ang relasyon sa atong isig katao, labi na sa isig ka magtotoo apan dili parihog karatula, tungod kay wala pa niya masunod sa hingpit ang iyang nakatunan, iyan nang gikupitin siya sa uban. Murag gikumpara na sa uban. Like example, doon ay mga Kristohanon nga mo sa ulog og Christmas, doon na po'y mga Kristohanon nga di mo sa ulog og Christmas. O niya ang mga taong dili mo sa ulog og Christmas, mura nagsikinsa kung musulti sa mga taong Kristohanon nga mo sa ulog og Christmas. Muingon na nga, kamo, mo sa ulog mo Christmas, wa gyud mo magkinabuhi sa pulong sa Dios. Kay ang pagsaulog og Christmas, wa gyud nas Biblia. Kinakasugat jud ko og inana pug kinaiya. Nya ako na lang pong gitubag mga kaigsuonan sa kalma nga pinulungan, kun alang pong gitubag nga unya sa inyong simbahan brad, wala gyud mo magbuhat og wala sa Biblia. Sa yes, pastor. Wala gyud mi magbuhat og mga buhat nga wala sa Biblia. Tanan nga among gihimo diha sa among simbahan, naa gyud mabasa sa Biblia. Kusalamat sa Ginoo, pero sure ka? Sao? Ikong kanang inyohang singing contest, kanang mag-contest mo diha sa Biblia, o niya na ipapremyo na anas Biblia? Usa na biya, usa biya na kaklaseng tradisyonal. Kanang magkuntisanay mo diha sod sa simbahan na ay mga singing contest, na ay mga games diha sa simbahan, o niya na ipapapremyo, wala na binas Biblia. Sa basta kay wala na Biblia ng Pasko. Muna nga usa sa mga makapawagtang sa relasyon, nga makapawagtang sa pagdinasigay, mas na highlights noon ang pagdinautay, tungod kay ang nakatunan wa pa ma-apply, gikumpara na sa uban. So kung usay atong nakatunan sa Biblia, siguruho na to nga na-apply nato ni. Atong nahimo sa paagi nga mapataas ang Dios, sa paagi nga mahimaya ang Dios, mapasidunggan ang Dios. Kasa diha nga ma-apply nato ni mga kaigsuonan, kita mapud ang makabenepisyo. Makit-an man nato ang resulta, mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Unya, naanatay na katunan, tungod kay mihatag tagpanahon sa Biblia mga kaigsuonan, sa balaang kasulatan, naanatay na katunan, damor natang mudasig, makadasig sa uban, kay kita mismo makit-an Manila ngang atong nakatunan dili lang sa pulong lamang, kundi makit-an man sa kahimtang. So una, nga mga pamaagi mga kaigsuonan, aron mo uswag yun tas pagpangalagad sa Ginoo, muhatag yun tag seryoso nga panahon sa Biblia. Og sa dihang doon na tayo nakatunan, kay di gyud mahitabo nga ang tao nga muhatag og panahon sa Biblia, di gyud mahitabong way nakatunan. Naa gyud nay makatunan.
amang gani makatunan sa ang mga tao nga kana bitawng talagsa kaayong makadungog ra. Unsa pa kahagyod nga kung ikaw ug ako seryoso nga mihatag og panahon sa Biblia. Lamang usa sa mga challenge kaayo ang social media. So unsa may buhaton? Kung dili nimo makaya ang pagkontrol o wala pa gyud kay kakayanan sa pagbalibad sa imong kaugalingon ngadto sa imong cellphone, tun-i ang Biblia nga way kay cellphone. Basaha nga wa gyud kay cellphone. Kung maayo, i-off nimo ang imong cellphone. I-off nimo ang imong wifi, magbasa kag Biblia. Pero kung kaya na nimo nga gamiton ang imong cellphone aron mabasa nimo ang Biblia, mas maayo. Kay daghan man kaikang kanabitang mahimo kon ang cellphone mo imong gamiton kay diha sa cellphone na atanan tanang lungwahe na diha. Kung tun-an nimo ang Grego, Hebreo, Greek, Grego ug Hebro na diha sa imong cellphone, pwede ka mag-download ana. Nya daghan nga pwede kaayo nimong makatunan gamit ang imong cellphone mahitungod sa pulong sa Dios. Kung doon na kayo nagkatunan, i-apply, ikinabuhi. O sa dihang i-apply nimo na, makadasig na kasuban. Kay sila mismo magpakisayod man, kay doon na naman sila'y makit-an nimo nga kalahian. Kumbaga, sila mismo makasaksi o makamatikod nga doon na na'y kabag-uhan ang imong kinabuhi. Nga kaniadto, dali ka kaing masuko. Nga kaniadto, wala kay pailob. Apan, ang imong mga kaigsuonan makakita na nga mapailubon o mapaubsano na lagi kaayo. Magpakisayod na sila nimo. Nya diha ka makashare, diha ka makadasig. Diha ka makapaambit sa pulong sa Dios. Nya sa panahon nga muuswag ka sa pagpangalagad sa Ginoo, musunod yun ng mga butang. Di yun na ihikaw sa Ginoo. Kay maumanay imong gamiton aron damor ka nga mahimong panalangin sa uban. So sa ato akaron nga pag-will ka mga kaigsonan sa tuig 2025, niining nahibilin nga mga adlaw sa tuig 2024, atong i-renew ang atong kaugalingon. Atong utingkayon, usisahon ang atong kaugalingon. Unsa bagyoy nakababag? Unsa bagyoy mga hinungdan nga nung dili ta seryoso sa Biblia? Muduol ta sa Ginoo. Pangayuon na to sa Ginoo ang unsa may iyang nakit-an nga mga pamaagi. Nga makatabang nato aron mas seryoso ta nga muhatag og panahon sa Biblia. Kay kung seryoso ta nga muhatag og panahon sa Biblia, muuswag yun ka. Ang tao nga muuswag, damor nga mapailubon, damor nga mapaubsanon. Sa imong kinabuhi, sa akong kinabuhi, sa atong kinabuhi, atong eksaminon karon ang atong kaugalingon. Tan-aw nato sa atong tagsa-tagsa kaugalingon, unsa magyoy mga hinungdan ug unsa may mga posibilidad nga makababag sa pagbasa sa Biblia. Di gyud mahitabo mga kaigsunan nga dili ta suginlan sa Dios. Dili gyud mahitabo nga dili ta tug-anan sa Dios. Kita mismo makakita, kita mismo makamatikod.
kay tudluan ta sa Dios. Pinaagi sa balang espiritu, sumala sa giingon ni Ginoong Hesus. Nga padad-an ta niyag laing magtatabang, nga siya mao ang balang espiritu. Ang balang espiritu makig-uban ka nato bisan asa ta. Siya magapahinumdum sa mga pulong ug siya nga magatudlo ka nato sa angay natong buhato. So kanunay tang muhatag og panahon sa Dios. Kanunay natong eksaminon ang atong kaugalingon. Unsa bagyoy nakaulang, unsa bagyoy mga hinungdan nganong kulang kita pagbasag Biblia. Usa sa makatabang biya gyud sa mga pamilya, labi nas mga kabataan, Biblia, aron mahimo silang panalangin. Dili pod mahitabo nga sila mahimong panalangin nga wala sila'y panalangin. Number 1 nga silang gipanalanginan aron mahimo silang panalangin sa uban. Unsaon man aron mahimo silang panalangin or unsaon man aron naa sila'y panalangin. Ang mga ginikanan seryoso gyud nga mutudlo sa ilang mga kabataan. Nya akong isugilon kaninyo ang gibuhat sa Dios sa among pamilya. Ako nga nagwali ninyo, ako nga nagtudlo ninyo, ako nga nakig-uban kaninyo sa atong programa ni ining mga taknaa. Akong kalipay mao ni. Nakig-uban man tuod ko ninyo. Pero nga akong asawa nagtudlo usab sa duha namo ka mga anak. Nagbasa sila sa taga-gabi sa Biblia usa ka chapter taga-gabi. Naamay mga gabi nga di sila kabasa. Kay doon na sila mga assignment nga kinahanglan sad nila nga atimanon, pero gitinguha gyud nila nga makabasag Biblia, pero never nila makilimtan ang pag-ampo. Og ako nagtuo nga nalipay ang Dios. Nganong ako ning gisugilon aron niining maong pamaagi ang among kinabuhi mahimong kanabitang makadasig. I hope sa ako and I pray nga sa ako ang pag-share ni ining gihimo sa Ginoo sa among pamilya, sa akong asawa, sa akong mga anak, makadasig ni ninyo. Kay ang tinuod nga makapauswag nato ang pagbasa ra gyud Biblia ug pagkinabuhi sa mga pamaagi sa Dios nga gibilin niini. Kung ato ning sundon ug atong ikinabuhi sa walay pagpangumpara sa uban, mga igsuon ko sa Ginoo, i-bless ka niya. I-bless ta sa Dios. I-bless ta sa Ginoo nga atong ilagara. Kay dili gyud mapakyas ang Biblia. Di gyud mahitabong mapakyas. Kaysa akong kinabuhi mga kaigsunan, di gyud ko maka-imagine nga mauni ang gihimo sa Ginoo sa akong kinabuhi. Kay kaniadto, di ko ka-eskwelaag high school kung wa ko mag-working. Di ko ka-eskwelaag college kung wa ko mag-working. Daghan kay kong gi-workingan. Lisod kaayo ang akong kinabuhi mahitungod sa igasto sa eskwelahan. Pero akong nakita nga sa diha nga gidasig ko sa Dios sa paghatag og panahon sa Biblia. Gidasig ko sa Dios sa pagkat-on sa Biblia. Gidasig ko sa Dios sa pagsunod sa unsa may pamaagi sa Biblia. Ako mismo makakita sa diferensya sa kahimtang sa tao nga wa sa Ginoo o sa kahimtang sa tao nga naa sa Ginoo. Dili maayo nga inigsod sa tuig 2025
ang atong pagkakristohanon na agyapoy bisyo. Dapat wala na ng bisyo. Dapat kaantigo na tang mo kontrol. Kaantigo na tang mo disiplina. Na natay kaugalingong na natay disiplina sa atong pagkakristohanon. Unya dili na to paningkamutan nga maoy ipakita nato sa mga tao. Hinuon paningkamutan nato nga labaw tang makit-an sa Ginoo. Kay kita gipakatao para sa Ginoo. Aron mag-alagad niya. So mao ni atong eksaminon ato ang kanabitang pamalandungan. Tan-aw nato sa kaugalingon. Kinahanglan gyud ang pagbasag Biblia. Gani kapila na nato ni nabasa diha sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 sugo 16-17. Ang tibok kasulatan gisulat uban sa lamda gikan sa Dios. Mapuslanon kini alang sa pagtudlo, sa pagbadlong, pagtudlo saon pagkinabuhing matarong. Sa ingon ang nag-alagad sa Dios. Masangkap, maandam alang sa tanang maayong buhat. Unya kinahanglan gyud i-apply. Ikinabuhi. Kay sa diha nga atong ikinabuhi ang pamaagi sa Dios, ang mensahe sa Dios sa Biblia. Nagtuman ta og nagkinabuhi sa pulong sa Dios. Sa gusto sa Dios, sa will sa Ginoo. Unya ang resulta ana tanang butang idugang ra sa Ginoo. Di gyud mahitabo mga kaigsunan nga nagmatinud-anon ka, pauswagon ka sa espirituhanong bahin, unya dili ka pauswagon sa ubang bahin. Kaya ang tinuod nga miuswag sa espirituhanong bahin, seryoso nga mintuman sa sugo sa Dios, seryoso nga nagkinabuhi sa gusto sa Ginoo. Kumbaga naana ka sa Mateo 6:33. Apan labaw sa tanan pahari ang Dios ug pagkinabuhi uyon sa iyang kabuton ug ang tanang butang idugang ra niya kaninyo. So di gyud na pwede gukdon ang mga butang. Ang atong gukdon ang pagtuman sa gustos Ginoo. Nya daghan kaayo nga mga tao nga nalimot na sa unsay gusto sa Ginoo. Unsay makapalipay sa Ginoo. Unsa may makapalipay sa Ginoo? Di ba ang pagtuman man sa sugo sa Ginoo? Si Jesus sa diha nga mingtuman siya, nibalibad gani si Juan, miingon si Juan, dili ko angay mubunyag nimo. Ikaw ang angay mubunyag nako. Si Jesus mitubag sagdi lang Juan. Kay pinaagi niini matuman nato ang kabuton sa Dios. Makatuman ta sa tanang sugo sa amahan. Sa diha nga gibunyagan si Jesus, nalipay ang amahan. Kini ang pinalangga kong anak. Nakapalipay pag-ayo kanako. So dinha giklaro nga kung ikaw nagtuo, kung ako nagtuo, pero wa ta motuman sa pulong sa Dios, sa sugos Ginoo, way kapuslanan ang pagtuo. Maunang ingon si Santiago, patay ang pagtuo kung walay buhat. Nagtuo ta pero wa ta mosunod. Mituo ta pero wa ta mo buhat. Patay ang pagtuo. Pero kung nagtuo ka, ming sunod ta, ming tuman ta, mi buhat ta, i-bless ta niya. So daghan kaayong mga tao nga mahimo natong example nga gibless pag-ayos Ginoo. Kanang gipauswag sa Ginoo. Usa sa mga gipauswag sa Ginoo si Abraham. Si Abraham mahimo natong panag-ingnan or gitawag salamin sa atong pagkakristohanon si Abraham.
Si Abraham mga kaigsunan, before siya gipanalanginan sa Dios, gisugo sa Ginoo. Timan niya, before si Abraham gipanalanginan, gisugo na siya. Before siya gipanalanginan, buot ipasabot, kay gisugo siya, doon na siya gibuhat. Yes, nintuo si Abraham. Pero before niabot ang blessing, doon na siya gihimo. Gusto ba ka? Gusto ba ta? Nga makasinati sa panalangin sa Dios? Dapat doon na kay buhaton. Dapat doon na tay himuon. Dili kay kutob rata sa pulong pagtuo. Atong hinumduman nga ang pagtao nga nagtuo, dunay nasabtan nga mga pagtulunan. Ang tao nga tinuod nga ming tuo, dunay mga nadunggan nga mga sugo gikan sa Dios nga iyang gituohan. Like ni Abraham. Si Abraham sama nato o kita sama ni Abraham nga nakadungog sa tingog sa Dios. Nakadungog sa minsay sa Dios. Unsa may sugo sa Dios king Abraham? Diha sa Genesis kapitulo 12. Genesis kapitulo 12. Pwede ra gyud nga imuhan ng ablihan ang unang libro sa Biblia nga mao ang Genesis. Ablihi diha sa libro kapitulo 12, 1 hangtod sa bersikulo 4. Ang Ginoo miingon king Abram, biyai ang imong nasod ug ang imong mga parente ug ang balay sa imong amahan ug lakaw ngadto sa usa ka nasod nga ipakita ko kanimo. Katagan ko ikaw sa daghang kaliwat ug mahimo silang dakong nasod. Panalanginan ko ikaw ug himuon kong bantugan ang imong ngalan aron mahimo kang panalangin alang sa uban. Panalanginan ko katong magpanalangin kanimo apan tungluhon ko katong magtunlo kanimo. Pinaagi kanimo panalanginan ko ang tanang mga nasod sa kalibutan. Sa nagpanuygo na si Abraham, nagpanuygo nag 75 si Abraham, mibiya siya sa Haran. Sumala sa gisugo kaniya sa Ginoo ug mikuyog silot kaniya. Tanawa mga kaigsunan. Before miabot ang panalangin nga gitaniyag sa Dios king Abraham, mibuhat usa si Abraham. Gusto ba ta nga panalanginan sa Dios? Dapat doon na tayo buhaton. Dapat doon na tayo himuon. Ug wala ililong sa Dios ang unsay angay natong buhaton eh. Sala ra gyud na sa tao nganong dili sa panalanginan. Dili gyud siya kamahay ni wa say angay sa pagreklamo sa Dios. Kay wala pasagdi sa Dios ang tao. Wala ihikaw sa Dios ang pamaagi aron ang tao panalanginan. Kung sa atong pagkakristohanon igo ratang mamati, dili sala ang pagpamati. Ang pagpamati mo resulta nagpagtuo. Pero useless ang pagtuo kung igo ra ka diha sa pagtuo. Si Abraham mga kaigsuonan, mingbiya gyud sa Haran kay dunay sugo ang Dios. Kitang mga Kristohanon daghang kaigsugo ang Dios. Kinahanglan magkinabuhitang balaan, kinahanglan magkinabuhitang matarong, kinahanglan dili ta mag-apil-apil sa lihok sa kalibutan. Ato ba kining na-apply? Or mas gibantayan nato ang dili nato kaugalingon? Kay mao man ay kasagaran karon. Mas kusog kay mi pagarpar gamit ang Biblia para pag-igo sa uban pero sa iyang kinabuhi di gani makitaan. Kumbaga maayong mutudlo sa ilang sa laing pamilya at iman na imong asawa at iman na imong mga anak kay mao ni gitudlo sa Biblia pero ang ilang kaugalingong pamilya pinasagdan ra. Kabantay mo daghan kaayong mga magwawali. Daghan kaayong mutudlo di sa social media. Kung imong lantawon mga kaigsunan, purmak kaayo. Pero how about sa ilang asawa? How about sa ilang mga anak? Mo nang gigamit ka instrumento ng atong programa aron
amgo ang matagusa. Bless kayo ta nga diri sa atong programa walay laing gisgutan kunili ang unsay mga pagtulunan nga gikas Biblia nga makapaamgo sa ato. So dinhi nato nasayran mga kaigsunan sa atong panag-uban nga dili gyud mo abot ang panalangin kung igo ratas pagtuo. Moabot ang panalangin ang gisaad sa Dios, ang gitaniyag sa Dios kung doon na tayo buhaton, doon na tayo himuon. Like King Abraham, sila ang mga maging example. Even si Esther, mga kaigsunan, si Daniel, si Job, si David, mga kaigsunan, kung ato na silang tagsa-tagsaon, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, makadasig kayo ang ilang kinabuhi. Nagtuo sila nga nagsunod gyud sila. Kay doon naman goy duha ka klase nga tao nga adunay duha ka klaseng Kristohanon o dunay duha ka klaseng magtotoo. Nagtuo nga wala mo buhat, nagtuo nga may buhat. Gusto ta nga muuswag ang atong pagtuo dapat makitaan sa buhat. Akong mga pagdasig sa tanan nga nakabati, nakadungog niining ato ang programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Akong mga pagdasig, himo ang unique ang imong kinabuhi, kanang ipinasahi bitaw kay sa uban. Seryoso nga pagpangalagad, kanang mihatag kag room sa Dios. Kumbaga, naa kay dapit nga diha ka makigsulti sa Dios. Kanang ikaw raw ang Dios. Hatagig panahon ang Dios imong kinabuhi. No social media, ang Dios ra gyud. Kay wala mo ingon ang Biblia, pakigsultihi ko diha sa social media. Wala mo ingon ang Dios nga makigtagbo ko ninyo diha social media. Munang ayaw paghimo og mga prayer sa imong kaugalingon diha social media. Nga imuhang i-post gyud diha sa social media imong prayer nga Lord, nagampo ko nga na ako'y magamit, nagampo ko nga mura pog prehaan ang usa ka tawo, mga kaigsunan, nga mihangyo sa presidente. Ang sa to'y iyahang mensahe nga pwede ra man gud niyang tawagan ang presidente kaya mga igsuon. Mga igsuon, sa ato ang pagpangalagad, kaantigo na ta unsay gusto sa Ginoo nga pamaagi aron madunggan ta niya, aron tubagon ta niya. Maunay ato ang kuan kana bitawng i-renew sa atong kinabuhi. I-bless lagi ta. Sure ko nga i-bless ta. 100% makagaranti gyud ta ana nga i-bless gyud ta sa Dios pag sa atong pagtuo makit-an ta diha sa buhat. Usay pamaagis Ginoo, buhata. Dili lang kay kutob ras pagpaminaw, kundili pagkinabuhi nini. Oras sa atong programa alas 9:54 na. Hapit ako manamilit, mga kaigsunan, daghan pa pwede ta nato hisgutan sa kinabuhi ni Daniel, sa kinabuhi ni David, ni Job, ni Esther, even mga kaigsunan ni Abraham. Ato nang pwede gyud nato na nga subayon ang ilahang kinabuhi. So daghan ka itang pwedeng hisgutan sa atong programa. Awit makalangit nga ato ang tagaan og pagtagad, susiha diri lang sa atong programa ang Pulong Mo Kinabuhi Ko.
kinabuhi ko nga nagkinahanglan sa tandog mo. Ukawa ang ako nahikatulog nga pagigugma diha kanimo Ginoo. Pugti ako ug aksun mo, ikaw ang akong gitinguha ug gipangandoy Ginoo. Sa makausa tagbawa ko, punon mo ani ako Ginoo. Susihan Okay mo ato ta sa pagampo no, ato ta sa pagpasalamat sa Ginoo. Mga igong pasensya kaganina murag ni sud ang Pikachu kay commercial to sa uban pod nga mga kanta. Muna nga madayanan kayo niya namon ko igi napoy gi kuha ako didto kay ugma ihangyo po mis mga maestra kay akong asawa presidente sa Rome sa akong anak si David John. Uni asad ko nahimo pod nga presidente sa Rome sa akong anak nga si Asap. O niya gipili sad ko sa mga ginikanan General PTE sa among eskwelahan sa among anak sa elementary. Muna nga kinahanglan sad gyud pod ang ako ang presensya didto sa mao nga party sa ilahang Christmas party. Niya ingon nga naapog ko'y katungdanan mao na nga kana bitong kinahanglan po kong maka pangsyon labi na gyud sa gikinahanglan sa kana nga eskwelahan. Og salamat sa Ginoo sa iyahang pagkamaayo sa atong ginabuhi og sa iyang pag-atiman kanato diin iya kitang gitudluan aron mahimo tang kasaligan takos sa iyang mga panalangin nga ingitanyag nga atong nakatunan sa balang kasulatan. Magampo kita. Amahan namong nga Dios nga makagagahom, Dios nga mao'y nag-atiman kanamo, Dios nga mao'y nag-amuma kanamo. Salamat o Dios sa imong pagpanalangin karon sa matag usa. Dinhi mo kaming gitudloan og giyahan. And thank you so much Lord nga imo kaming gidasig gilig-on kanunay sa pagbasa sa imong mga pulong. Imo kaming gipukaw sa paghatag panahon sa Biblia. Salamat Lord nga dili lamang kutob kami sa pagkat-on o pagpamati kundi sa pag-apply niini. Kinasayod kami sumala sa imong mga pulong ang resulta human kini among buhaton. Kung wala kami buhaton, wala gid puroy dili sab mi makakita sa resulta. Kung doon namin makit-an nga resulta amahan tungod kay doon nami gibuhat, doon nami gihimo sama ni Abraham. Salamat o Dios nga imo kaming dasigon sa pagbuhat sa imong mga pamaagi sa walay kaluya. Salamat o Dios sa imong pagdasig pagligon kanamo. Sa among pagpamahulay pagpangatulog ubani kami. Sa ngalan ni Jesus among klimon ang kadaogag panalangin gikan kanimo. In Jesus name. Amen og amen. Mga ikog pasensya mga kaigsunan nga wala kay nako mabasa inyong mga mensahe. Sa gihapon sa sunod natong live mga igsoon ugma ato na ni nga tagaan og pagtagad ang uban pa ninyong mga request og mga mensahe. Kung doon na mo'y mga pangutana dugang mga pagpakisayod pwede ra gyud kaayo nga inyong i-message dito sa akong account Gideon Candelario o kaha i-text sa ako ang number 0932638434. Kini inyong igsoon Pastor Gideon moingon na usab sa ato ang programang pulong mo kinabuhi ko, moingon ang pulong sa Ginoo atong kinabuhi, ang pulong mo kinabuhi ko. God bless and good night sa tanan. Nag-aawit kanimo amahan Jesus, nagahalal, nagapagdahin
Mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan. Diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan. Diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan.